Ang Maayong Balita mahitungod kang Hesukristo sumala ni Lucas. Halangdong Teofilo, daghan ang nangako sa pagsulat sa asoy mahitungod sa mga panghitabo sa atong katilingban. Gisulat nila ang nadungog namo gikan sa unang mga nakasaksi nga nagsangyaw sa mensahe. Busa, halangdon nga Teofilo, tungod kay nasusi ko man pag-ayo kining tanan sukad sa sinugdan, nahuna-huna nako nga angay kining isulat sa maayong pagkahanay alang kanimo. Gibuhat ko kini aron masayod ka sa tibuok nga kamatuoran sa mga butang nga gisaysay kanimo. Sa panahon nga si Herodes maoy hari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlag Zacarias nga sakop sa kaparian sa hut-ong ni Abias. Ang iyang asawa mao si Elizabeth nga sakop usab sa parianong banay ni Aaron. Silang duha nagkinabuhi nga matarong ug dalaygon sa atubangan sa Dios ug nagtuman gayod sa tanang sugo ug balaod sa Ginoo. Wala sila'y anak kay dili man makapanganak si Elizabeth ug kay tigulang naman silang duha. Usa ka adlaw ni ana, turno kadto sa ilang hut-ong. Nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan sa pagkapari atubangan sa Dios sumala sa bahin sa pag-alagad nga iyang angkon adlaw-adlaw. Sumala sa batasan nga gisunod sa mga pari, nagripa sila ug napili siya nga maoy musunog sa insenso didto sa halaran. Busa misulod siya sa templo sa Ginoo. Samtang nagampo ang panon sa mga tao didto sa gawas sa takna nga gisunog ang insenso, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo nga nagtindog sa tuong bahin sa halaran diin gisunog ang insenso. Sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, nahingangha siya og nahadlok. Apan giingnan siya sa anghel, "Ayaw kahadlok, Zacarias. Gidungog sa Dios ang imong pagampo ug ang imong asawa nga si Elizabeth magsabak og usa ka batang lalaki. Nganli siya Juan. Inig kahimugso niya, magmaya ka ug malipay, ingon man ang uban. Kay mahimo siyang dako atubangan sa Ginoo. Dili gayud siya mo inom og bino o isog nga ilimnon. Gikan sa iyang pagkatao, mapuno siya sa Espiritu Santo. Ug dad-on niya ang daghang mga tao sa Israel balik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Maguna siya sa Ginoo, inubanan sa Espiritu ug gahom, sama sa nabatunan ni Propeta Elias. Himuon niya nga magkauli ang mga amahan ug mga anak, ang mga masupilon iyang pabalikon sa matarong nga dalan. Ug andamon niya ang katawhan alang sa Ginoo." Giingnan ni Zacarias ang anghel, "Unsaon man ako pagkahibalo nga tinuod ang imong giingon? Tigulang na ako ug ang akong asawa." Ang anghel mitubag, "Ako si Gabriel nga nagtindog atubangan sa Dios nga maoy nagpadala kanako aron pagsulti og pagsugilon kanimo niining maayong balita. Apan wala ka mutuo sa akong mensahe nga matuman gayod sa hustong panahon. Tungod niini, maamang ka. Dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga matuman ang akong gisulti kanimo." Niining higayuna, naghulat ang mga tao kang Zacarias ug nahibulong sila nganong nadugay siya sa sulod sa templo. Sa paggula niya, dili na siya makasulti kanila. Busa, nagtuo sila nga nakakita siyag panan-awon sa sulod sa templo. Ug tungod kay dili man siya makalitok bisag usa ka pulong, misinyas na lamang siya kanila. Pagkatapos sa iyang turno sa pag-alagad sulod sa templo, mipauli si Zacarias sa ila. Wala madugay, nagsabak ang iyang asawa nga si Elizabeth ug wala mo biya sa balay sulod sa 5 ka bulan. Miingon si Elizabeth, Ang Ginoo mitabang gayod kanako. Ug karon gikuha niya ang naghatag kanakog kaulawan atubangan sa mga tawo. Sa 6 na kabulan ang gisabak ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga ulay nga ginganlag Maria. Kaslunon siya ngadto sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Miadto ang anghel kaniya og miingon, Paglipay, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel, ug namalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, Ayaw kahadlok, Maria, kay gikahimut-an ka sa Dios. Ikaw magsabak og manganak ug usa ka batang lalaki ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang kagikan nga si David. Mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayod matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, Unsaon ang pagkahimo niini nga wala man ko'y bana? Ang anghel mitubag, Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Elizabeth. Giingon nga dili siya makaanak, apan karon 6 na ka bulan ang iyang pagsabak. Bisag tigulang na siya. Kay alang sa Dios, walay dili mahimo. Miingon si Maria, Sulugoon ako sa Ginoo. Mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Ug mibiya ang anghel kaniya. Unya, nangandam si Maria ug midali pag-adto sa usa ka lungsod sa kabukiran sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nakighimamat kang Elizabeth. Sa pagkabati ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Elizabeth ug misulti sa kusog nga tingog, Bulahan ka sa tanang mga babayi. Bulahan ang bata nga imong ipanganak. Pagkadako sa akong kalipay, nga ang inahan sa akong Ginoo miduaw kanako. Kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, milukso sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya, miingon si Maria, Nagdayeg sa Ginoo ang akong kalag, ug nagmalipayon ako diha sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinomdom siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tawo motawag kanakog bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya, gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa tanang kaliwatan. Gibakyaw niya iyang kamot nga gamhanan ug gipatibulaag ang mga tawo nga mapitason uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono ug gituboy ang mga timawa. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa ato mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon ug nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niya mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria og mga 3 ka bulan uban kang Elizabeth ug unya mipauli sa ila. Miabot ang panahon nga si Elizabeth nanganak og batang lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan og mga paryente sa kaayo nga gihimo sa Ginoo ngadto kaniya ug nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na ka semana ang bata, gihimo nila ang seremonya sa pagtuli. Ila unta siyang nganlan og Zacarias sama sa iyang amahan. Apan miingon ang iyang inahan. "Ayaw, Juan ang ingalan kaniya." Miingon sila kaniya, "Apan wala man kamoy kaliwat nga nagdala ni anang ngalana." Unya, pinaagi sa sinyas, gipangutana nila ang amahan kung unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias ug misulat, "Juan ang iyang ngalan." Ug nahibulong kaayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias ug gidayeg niya ang Dios. Natingala pag-ayo ang ilang mga silingan ug mikaylap sa tanang kabukiran sa Judea ang balita mahitungod niining mga butanga. Namalandong ang tanan nga nakabati niini ug nangutana, "Maunsa kaha ning bataa, inig kadako niya?" Kay nakita nila nga ang gahom sa Ginoo nag-uban kaniya. Napuno sa Espiritu Santo ang amahan ni Juan nga si Zacarias ug namahayag, "Daygon nato ang Ginoo, ang Dios sa Israel, kay mianhi siya aron pagtabang sa iyang katawhan ug paghatag kanila kagawasan. Gipaanhi niya kanato ang usa ka gamhanang manluluwas nga kaliwat sa iyang sulugoon nga si David. Nag-ingon siya kaniadto pinaagi sa iyang mga balaang propeta nga luwason kita niya gikan sa atong mga kaaway o gikan sa gahom ni atong tanan nga nagdumot kanato. Nag-ingon siya nga mupakita siya kaluoy sa atong mga katigulangan ug mahinumdum sa balaang kasabutan. Misaad siya sa atong amahan nga si Abraham ug nanumpa nga iya kitang luwason gikan sa atong mga kaaway. Mitugot siya kanato nga mag-alagad kaniya sa walay kahadlok pinaagi sa pagkinabuhi nga balaan ug matarong sa atubangan niya sa tanang panahon. Ug ikaw, anak ko, tawgon nga propeta sa Dios nga labing halangdon. Mag-una ka sa Ginoo aron pag-andam sa iyang dalan ug pagpahibalo sa iyang katawhan nga maluwas sila pinaagi sa pagpasaylo sa ilang mga sala. Kay ang atong Dios maluluy-on ug malumo. Padanagon niya nganhi kanato ang masanagong banag-banag sa atong kaluwasan. Ug mubanwag kini gikan sa langit ngadto sa tanang nagpuyo sa kangitngit ug sa landong sa kamatayon aron sa pag-aga kanato ngadto sa dalan sa kalinaw." Mitubo ang bata og nalig-on diha sa espiritu. Mipuyo siya sa dapit nga awaaw hangtod sa adlaw nga miatubang siya sa katawhan sa Israel. Niadtong panahona, mipakanaog og sugo si Emperador Augusto nga ang tanang nagpuyo sa tibuok gingharian sa Roma magpalista. Si Sireneo mao'y gobernador sa Syria sa panahong gihimo kining unang pagpanglista. Busa, ang tanan miadto sa ilang tagsa-tagsa kalungsod aron sa pagpalista. Gikan sa lungsod sa Nazaret sa Galilea, miadto si Jose sa Judea ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Hari David. Miadto si Jose didto, kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mao Ang pagpalista uban sa iyang pangasaw-onon nga si Maria nga nagsabak ni adtong higayuna. Ug samtang didto sila sa Bethlehem, miabot ang panahon nga manganak na siya. Nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki. Giputos niya ang bata sa panapton ug gipahiluna sa usa ka pasungan kay wala na may luna sa balay nga abutanan. Ni adtong dapita, may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw sa kagabhion aron pag-atiman sa ilang mga hayop didto sa kaumahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo ug midan-ag kanila ang himaya sa Ginoo. Busa nalisang kaayo sila. Apan miingon ang anghel kanila, "Ayaw kamog kahadlok. Ania ako, nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. Kay karong gabhiuna, natawo sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan. Makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton ug naghigda sa pasungan." Ug sa kalit, mitungha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdayeg sa Dios. Dalaygon ang Dios sa kahitasan ug sa yuta panagdait sa mga tawo nga iyang gikahimut-an. Sa namalik na ang mga anghel ngadto sa langit, ang mga magbalantay sa karnero nag-ingnanay, "Mangadto kita sa Bethlehem ug tan-awon nato kining nahitabo nga gipahibalo kanato sa Ginoo." Busa, midali sila pag-adto ug nakit-an nila si Maria ug si Jose ug ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Gitipigan ni Maria kining tanan sa iyang kasing-kasing ug namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Unya na mauli ang mga magbalantay nga nag-awit og mga pagdayeg sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog ug nakita sumala gayod sa gisugilon kanila sa anghel. Sa 8 na kaadlaw ang bata, gihimo ang seremonya sa pagtuli kaniya. Ginganlan siya Jesus, ang ngalan nga gisulti sa anghel kang Maria sa wala pa ipanamkon ang bata. Miabot ang panahon nga si Jose ug si Maria magtuman sa seremonya sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa, gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo sumala sa nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganay nga lalaki kinahanglang ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad og usa ka paris nga tukmo ug duha ka kuyabog nga salampati sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Niining panahona, may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tao ug mahadlukon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Nag-uban kaniya ang Espiritu Santo ug gipadayag kaniya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod nga makita niya ang Kristo nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na ang bata nga si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo, aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod, gikuha o gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon, Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad. Itugot na nga ang imong sulugoon mupanaw nga malinaw. Kay sa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan nga imong giandam atubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan, ang Israel. Ang amahan ug ang inahan sa bata nahibulong sa pagkadungog nila sa gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya gipanalanginan sila ni Simeon ug miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tao sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tao. Ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna. Ug ang kaguol nga sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. May usa-usab ka propeta nga babay nga ginganlag Ana nga anak ni Panuel sa banay ni Aser. Tigulang na siya. 7 ka tuig siyang nakig-uban sa iyang bana. Unya nabalo siya hangtod nga 84 na ang iyang edad. Wala gayod siya mobiya sa templo. Adlaw ug gabii nagsimba siya sa Dios, nagpuasa ug nagampo. Niadto gayong taknaa, miabot siya og nagpasalamat sa Dios ug misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga tubson sa Dios ang Jerusalem. Sa natuman na ni Jose ug ni Maria ang tanan nga gisugo sa balaod sa Ginoo, mipauli sila sa Galilea ngadto sa lungsod sa Nazaret nga ilang gipuy-an. Ug mitubo ang bata og nahimong kusgan. Napuno siya sa kaalam ug ang panalangin sa Dios diha kaniya. Matag tuig, ang mga ginikanan ni Jesus moadto sa Jerusalem aron pagtambong sa kasaulugan sa pagsaylo. Sa dihang 92 na katuig si Jesus, nangadto sila sa kasaulugan sama sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa kasaulugan, na mauli sila apan ang bata nga si Jesus nagpabilin didto sa Jerusalem. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan, ug nagtuo sila nga miuban si Jesus sa panon. Sa nakalakat na silag usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala siya nila hikaplagi, busa mibalik sila sa Jerusalem aron sa pagpangita kaniya. Sa 3 ka adlaw, nakit-an nila siya didto sa templo nga naglingkod uban sa mga magtutudlo na mati kanila og nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya, nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya, ug miingon ang iyang inahan kaniya. Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan na balakaw kaayo nga nangita kanimo. Mitubag siya. Nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan ani gayud ako sa balay sa akong amahan? Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Ug mitubo si Jesus sa lawas ug sa kinaadman ug gikahimut-an siya sa Dios ug sa mga tawo. 15 ka tuig kadto sa pagmando ni Emperador Tiberius. Si Poncio Pilato maoy gobernador sa Judea, si Herodes maoy nagmando sa Galilea, ug si Felipe nga iyang igsuon maoy pangulo sa kayutaan sa Iturea ug sa Traconite, samtang si Lisanias maoy namunuan sa Abilina. Si Anas ug si Caiphas maoy mga pangulong pari. Niini gayong panahona, Ang mensahe sa Dios miabot kang Juan nga anak ni Zacarias didto sa dapit nga awaaw. Busa, gilukop pagtaak ni Juan ang tibuok kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan ug nagwali siya. Siya miingon, "Hinulsuli og biyae ang inyong mga sala ug pabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios." Sumala ni Propeta Isayas sa iyang basahon, "May nagsinggit didto sa kamingawan, 'Andama ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Himuang tul-id ang iyang agianan. Abonuhi ninyo ang tanang walog, pataga ang tanang bungtod ug bukid. Tul-ira ang mga nagliko-likong dalan, hapsaya ang mga libaongong dalan. Ug makita sa tanang tao ang kaluwasan gikan sa Dios.'" Ug may mga panon sa mga tao nga miadto kang Juan aron magpabunyag kaniya. Giingnan sila ni Juan, "Kamong mga bitin! Kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa kasuko sa Dios nga hapit na moabot? Buhatan ninyo ang mga butang nga magpaila nga kamo mibiya na sa inyong mga sala. Og ayaw kamo pag-ingnanay, 'Si Abraham among amahan.' Kay sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo pagkuha niining mga bato aron himuong mga kaliwat ni Abraham. Ang wasay andam na aron iputol sa mga kahoy diha sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon og isugnod sa kalayo." Ang mga tao nangutana kang Juan, "Unsa man diay ang among buhaton?" Mitubag siya, "Ang adunay duha ka biste kinahanglang ihatag niya ang usa ngadto sa tawo nga walay biste. Ug ang may pagkaon kinahanglang mubahin niini sa walay pagkaon." Unya, may pipila ka kobrador sa buhis nga miduol aron magpabunyag ug nangutana sila kang Juan. "Magtutudlo, unsa may among buhaton?" Miingon siya kanila, "Ayaw kamo paningil og labaw kaysa gisugo sa balaod." Unya, nangutana usab kaniya ang pipila ka sundalo. "Kami usab, unsa may among buhaton?" Miingon siya kanila, "Ayaw kamo panapi kang bisan kinsa pinaagi sa pagpugos o sa pagbutang-butang, ug ayaw kamo pagmulo sa inyong suhol." Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao, ug naglibog sila kung kinsa gayod si Juan. Naghuna-huna sila nga tingali siya mao ang Kristo. Busa miingon si Juan kanilang tanan, "Nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan may moabot nga labaw pa kaayo kay kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Bunyagan kamo niya pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Nagkupot siyag pala aron lainon ang dagami gikan sa mga lugas ug unya tigumon ang trigo didto sa iyang kamalig, apan ang dagami iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong." Samtang nagwali siya sa maayong balita, gipahimangnuan ni Juan ang mga tao sa nagkalain-laing paagi. Apan gibadlong ni Juan si Gobernador Herodes tungod sa iyang pagpakigpuyo kang Herodias nga asawa sa iyang igsuon ug sa daghan pang mga daotang buhat nga iyang nahimo. Unya, si Herodes mihimo pagayod sa labi pang mangilad nga buhat nga mao ang pagbilanggo kang Juan. Tapos mabunyag ni Juan ang tanang mga tao, gibunyagan usab niya si Jesus. Samtang nagampo si Jesus, naabli ang langit ug mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya, nabati ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, "Ikaw mao ang pinangga kong anak. Nalipay kaayo ako kanimo." Mga 3 na katuig ang edad ni Jesus sa dihang misugod siya sa iyang buluhaton. Naila siya nga anak ni Jose, nga anak ni Heli. Si Heli anak ni Matat, nga anak ni Levi. Si Levi anak ni Milki nga anak ni Hanay. Si Hanay anak ni Jose nga anak ni Matatias. Si Matatias anak ni Amos nga anak ni Nahum. Si Nahum anak ni Esli nga anak ni Nagay. Si Nagay anak ni Maat nga anak ni Matatias. Si Matatias anak ni Simeon nga anak ni Jose. Si Jose anak ni Juda nga anak ni Juanan. Si Juanan anak ni Resa nga anak ni Zerubabel. Si Zerubabel anak ni Salatiel nga anak ni Neri. Si Neri anak ni Milki nga anak ni Adi. Si Adi anak ni Kusam nga anak ni Elmadam nga anak ni Er. Si Er anak ni Josue nga anak ni Eliezer. Si Eliezer anak ni Jorim nga anak ni Matat. Si Matat anak ni Levi. Si Levi anak ni Simeon nga anak ni Juda. Si Juda anak ni Jose nga anak ni Jonam. Si Jonam anak ni Eliakim nga anak ni Melea. Si Melea anak ni Mena nga anak ni Matata. Si Matata anak ni Nathan nga anak ni David. Si David anak ni Jesse nga anak ni Obed. Si Obed anak ni Boaz nga anak ni Salmon. Si Salmon anak ni Naason nga anak ni Aminadab. Si Aminadab anak ni Admin nga anak ni Arni. Si Arni anak ni Hezron nga anak ni Perez. Si Perez anak ni Huda nga anak ni Jacob. Si Jacob anak ni Isaac nga anak ni Abraham. Si Abraham anak ni Tera nga anak ni Nahor. Si Nahor anak ni Serug nga anak ni Reu. Si Reu anak ni Peleg nga anak ni Eber. Si Eber anak ni Shela. Si Shela anak ni Cainan nga anak ni Arfaxad. Si Arfaxad anak ni Sem nga anak ni Noe. Si Noe anak ni Lamik nga anak ni Metusela. Si Metusela anak ni Enoch nga anak ni Jared. Si Jared anak ni Mahalalel nga anak ni Cainan. Si Cainan anak ni Enos nga anak ni Set. Ug si Set anak ni Adan nga anak sa Dios. Si Jesus nga puno sa Espiritu Santo mibiya sa Jordan. Unya gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan sulod sa kap-atan ka adlaw. Ug didto gitintal siya sa yawa. Niining panahona wala mokaon si Jesus, busa sa pagkatapos niini gigutom siya. Unya giingnan siya sa yawa, "Anak ka man kaha sa Dios. Himuang pan kining bato." Si Jesus mitubag, "Ang kasulatan nag-ingon, dili mabuhi ang tao sa pan lamang." Unya gidala siya sa yawa ngadto sa itaas ug sa usa ka pagpamilok gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan. Miingon ang yawa kaniya, "Ihatag ko kanimo kining tanang gahom ug bahandi. Kining tanan gitugyan kanako ug ako makahatag kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Maimo unya kining tanan kun mosimba ka kanako." Si Jesus mitubag, "Ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios, ug siya lamang ang alagari." Unya gidala siya sa yawa ngadto sa Jerusalem ug gipahiluna siya sa kinatas-ang bahin sa templo ug giingnan, "Anak ka man kaha sa Dios, ambak ngadto sa ubos. Kay nag-ingon ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel sa pagpanalipod kanimo. Kini nag-ingon usab, sapnayon ka nila sa ilang mga kamot, aron dili maigo sa mga bato ang imong tiil." Si Jesus mitubag, "Ang kasulatan nag-ingon, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios." Human si Jesus tintala sa yawa sa tanang paagi. mibiya una kaniya ang yawa. Unya mipauli si Jesus sa Galilea ug diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikaylap sa tanang kasikbit nga dapit ang balita mahitungod kaniya. Nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinagoga ug gidayeg siya sa tanan. Unya miadto si Jesus sa Nazaret, diin siya magdako, ug sumala sa iyang naandan, miadto siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan, ug gitunol kaniya ang basahon nga sinulat ni Propeta Isayas. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug maoy iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa panan-aw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon, giuli ngadto sa piniyalan ug milingkod siya. Mitutok kaniya ang tanan nga didto sa sinagoga. Unya miingon siya kanila. Natuman karong adlaw kining bahina sa kasulatan, sumala sa inyong nadungog. Nakadayeg silang tanan kaniya ug nahibulong sa mga matahom nga pulong nga iyang gisulti. Miingon sila. Dili ba anak man kini siya ni Jose? Miingon siya kanila. Sa walay duha-duha, inyong isulti kanako ang ginaingon. Doktor, tambali ang imong kaugalingon. Moingon usab kamo kanako. Himua dinhi sa imong kaugalingong lungsod ang mga butang nga imong gihimo didto sa Capernaum, sumala sa gisugilon kanamo. Apan sultihan ko kamo, nga walay propeta nga dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako. Daghang mga byuda sa Israel sa panahon ni Elias, sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga, ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kun dili ngadto hinuon sa byuda sa Sarifat sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon sa Israel sa panahon ni Propeta Eliseo, apan wala siya bisan usa kanila nga giayo, gawas kang Naaman nga taga Syria. Sa pagkadungog nila niini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinagoga. Nanindog sila ug ilang giguyod si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan ug mipahilayo. Unya miadto si Jesus sa Capernaum, usa ka lungsod sa Galilea. Sa adlaw nga igpapahulay, nagtudlo siya sa mga tawo ug nahibulong silang tanan sa paagi sa iyang pagtudlo kay may gahuman ang iyang mga pulong. Didto sa sulod sa sinagoga, may tawo nga giyawaan nga misinggit og kusog. Jesus nga taga Nazaret, unsay imong tuyo kanamo? Miari ka ba aron paglaglag kanamo? Nasayod ako kung kinsa ka. Ikaw mao ang balaang sulugoon sa Dios. Gibadlong ni Jesus ang yawa. Hilom ug gula sa tawo. Gilamba sa yawa ang tawo sa atubangan nilang tanan, ug unya migula kini nga wala maunsa ang tawo. Nahibulong ang tanan ug nag-ingnanay. Unsay buot ipasabot niini? May gahom kining tawhana sa paghingilin sa mga yawa. Ug mikaylap ang balita bahin kang Jesus ngadto sa tanang dapit ni adtong yutaa. Mibiya si Jesus sa sinagoga ug miadto sa balay ni Simon. Niadtong higayuna, gihilantan ang ugangang babayi ni Simon ug gihangyo nila si Jesus nga ayuhon siya. Miduol siya ug mibarog sa kiliran sa gihigdaan sa masakiton ug gihinginla niya ang hilanat. Gihuwasan sa hilanat ang masakiton ug diha-diha mibangon siya ug misilbi kanila. Sa pagkakilom-kilom na, ang tanan nga masakiton sa nagkalain-laing balatian gidala sa mga tawo ngadto kang Hesus. Ug gihikap niya ang tagsa-tagsa ug giayo niya silang tanan. Gikan sa daghang mga tawo, nanggula usab ang mga yawa nga nagsyagit. Ikaw ang anak sa Diyos! Ug gibadlong ni Jesus ang mga yawa sa dili pagpanugilon, kay nasayod man sila nga siya mao ang Kristo. Sa pagsubang sa adlaw, mibiya si Jesus sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Gipangita siya sa mga tawo ug sa diha nga nakit-an na nila siya, ila siyang gihangyo nga magpabilin uban kanila. Apan miingon siya kanila, "Kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios ngadto usab sa ubang mga lungsod, kay mao man kini ang katuyuan sa Dios sa iyang pagpadala kanako." Busa nagwali siya sulod sa mga sinaguga sa Judea. Usa ka adlaw ni ana, nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Genesaret samtang ang mga tawo nagpunsisok kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Didto sa daplin sa lanaw, nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda kay nangwaswas man sila sa ilang mga pukot. Misakay si Jesus sa usa niining sakayan nga iya ni Simon, ug gihangyo niya si Simon sa pagtulod niini og dyutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan ug gitudloan niya ang mga tawo. Sa nakahuman na siya sa pagpanudlo, giingnan niya si Simon, "Palaod kamo ug itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo." Si Simon mitubag, "Magtutudlo, tibuok gabi kaming nangisda ug wala gayud kami nakuha. Apan kay sugo man nimo, akong itaktak ang mga pukot." Ilang gitaktak ang mga pukot ug daghan gayud kaayong isda ang ilang nakuha, ug tungod niini ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busa gikamay nila ang ilang mga kauban didto sa laing sakayan aron moduol og motabang kanila. Nanuol ang ilang mga kauban ug ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha ka sakayan, ug tungod niini hapit na sila malunod. Sa pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug miingon, "Palayo kanako, Ginoo, kay makasasala ako." Natingala kaayo siya ug ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo ug kauban ni Simon. Unya miingon si Jesus kang Simon, "Ayaw kahadlok. Sukad karon managat ka na og mga tawo." Ug sa nadala na nila ang mga sakayan ngadto sa baybayon, gibiyaan nila ang tanan ug misunod sila kang Hesus. Usa ka higayon ni ana, didto si Jesus sa usa ka lungsod diin may usa ka tawo nga sanlahon. Sa iyang pagkakita kang Hesus, mihapa siya sa iyang atubangan ug nagpakiluoy nga nag-ingon, "Sir, kung buot nimo, makaayo ka kanako." Unya gihikap siya ni Jesus ug giingnan, "Buot ako, mamaayo ka." Diha-diha naayo ang sanlahon. Ug gipasidan-an siya ni Jesus nga dili manugilon kang bisan kinsa. Ug miingon si Jesus, "Lakaw dayon ug ipakita ang imong kaugalingon ngadto sa pari. Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagmatuod sa tanan nga maayo ka na." Apan mikaylap hinuon pag-ayo ang balita mahitungod kang Jesus, ug daghang mga tawo nangadto sa pagpamati kaniya ug aron ayuhon ang ilang mga balatian. Apan miadto si Jesus sa mga dapit nga awaaw ug didto nagampo siya. Usa ka adlaw ni ana, samtang nagtudlo si Jesus, dihay pipila ka mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod sa duol. Gikan sila sa kalungsuran sa Galilea ug Judea ug sa siyudad sa Jerusalem. Diha kang Jesus ang gahom sa Ginoo sa pag-ayo sa mga masakiton. Unya may nangabot nga nagyayong og usa ka paralitiko nga diha sa iyang higdaanan. Naningkamot sila pagsulod sa balay aron ilang ikabutang ang paralitiko sa atubangan ni Jesus. Apan wala sila makasulod sa balay tungod sa kadaghan sa mga tao. Busa ilang gidala siya ngadto sa atop ug giukab nila ang pipila ka bahin sa atop. Unya ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan ngadto sa taliwala sa mga tao diha sa atubangan ni Jesus. Sa pagkakita ni Jesus sa kadako sa ilang pagsalig kaniya, miingon siya sa tao, "Higala, gipasaylo na ang imong mga sala." Unya, nakapangutana sa ilang kaugalingon ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo, "Kinsa ba kini tawhana nga nagpasipala sa Dios? Walay tawo nga makapasaylo sa mga sala kun dili ang Dios lamang." Apan nasayran ni Jesus ang ilang hunahuna ug giingnan niya sila, "Nganong naghunahuna man kamo sa ingon ni ana? Hain bay sayon? Ang pag-ingon, gipasaylo na ang imong mga sala, o ang pag-ingon, bangon og lakaw? Ipakita ko kaninyo nga ang Anak sa Tawo adunay gahom dinhi sa yuta aron pagpasaylo sa mga sala." Busa iyang giingnan ang paralitiko, "Ako nagsugo kanimo. Bangon, dad-a ang imong higdaanan ug pauli sa inyo." Diha-diha mitindog ang paralitiko atubangan sa tanan, gikuha niya ang iyang higdaanan ug mipauli nga nagdayeg sa Dios. Natingala pag-ayo silang tanan. Ug uban sa kahadlok, ilang gidayeg ang Dios pag-ingon, "Kay bulungan gayud kaayo ang ako nakita karong adlaw." Human niini, milakaw si Jesus ug iyang nakita si Levi, usa ka maniningil sa buhis nga naglingkod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod kanako." Ug mitindog si Levi, gibiyaan niya ang tanan og misunod kaniya. Unya, si Levi naghimog dakong kumbira sa iyang balay alang kang Jesus ug didtoy daghang maniningil sa buhis ug ubang mga tawo nga nakigsalo kanila. Ang pipila ka mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol batok sa mga tinun-an ni Jesus. Nangutana sila, "Nganong nakig-uban man kamo sa pagkaon ug pag-inom sa mga maniningil sa buhis ug sa mga makasasala?" Si Jesus mitubag kanila, "Ang mga tawo nga walay sakit, wala magkinahanglag doktor, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako moanhi aron sa pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala, aron maghinulsol sila." Ug miingon sila kang Jesus, "Ang mga tinun-an ni Juan kanunay nga nagpuasa ug nagampo, ingon man ang mga tinun-an sa mga Pariseo. Apan ang imong mga tinun-an nangaon ug nanginom." Si Jesus mitubag, "Papuasahon ba ninyo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang kauban pa nila ang pamanhunon? Dili gayud. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon ug niadtong adlawa magpuasa na sila." Unya gisuginlan usab sila ni Jesus niining sambingaya, "Walay tawo nga magtabas og usa ka bahin sa bag-ong biste aron itapak sa daang biste. Kay kun buhaton niya kini, madaot ang bag-ong biste ug ang gitapak dili mo bagay sa daan. Ug walay magsulod og bag-ong bino diha sa mga daang sudlanan nga panit. Kun buhaton niya kini, ang bag-ong bino makagisi sa daang panit ug unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Kinahanglan nga ang bag-ong bino mao'y isulod sa bag-ong sudlanan. Walay tawo nga mangandoy sa bag-ong bino tapos siya makainom sa daang bino. Moingon siya, mas maayo gayud ang daang bino." Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Unya ang iyang mga tinun-an nangutlog mga uhay sa trigo ug tapos nila kini kusu-kusua sa ilang mga kamot, ilang gikaon ang lugas. Apan pipila sa mga Pariseo miingon, "Ngano nagbuhat man kamo ni ana? Gidili kana sa adlaw ang igpapahulay sumala sa atong balaod." Si Jesus mitubag kanila, "Wala ba kamo makabasa mahitungod sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikuha sa pan nga hinalad ngadto sa Dios. Unya mikaon siya niini ug gihatagan usab niyag pan ang iyang mga kauban. Apan ang tanan gidid-an sa atong balaod sa pagkaon sa pan nga hinalad ngadto sa Dios gawas lamang sa mga pari." Ug si Jesus midugang sa pag-ingon, "Ang anak sa tawo mao'y magbuot sa angay nga buhaton sa adlawng igpapahulay." Sa laing adlawng igpapahulay, misulod si Jesus sa usa ka sinagoga ug nagtudlo. Didtoy usa ka tawo nga kimay ang tuong kamot. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod ug mga Pariseo naniid kang Jesus kung manambal ba siya sa mga masakiton sa adlawng igpapahulay. Gihimo nila kini aron pagpangita og igong katarungan aron ikasumbong nila si Jesus nga nagbuhat og kalapasan. Apan nahibalo si Jesus sa ilang gihuna-huna ug iyang giingnan ang tawo nga kimay, "Tindog ug dali ngari sa atubangan." Ug mitindog ang tawo ug mibarog didto. Unya miingon si Jesus kanila, "Pangutan-on ko kamo. Unsa ba ang gitugot sa atong balaod nga mahimong buhaton nato sa adlawng igpapahulay? Ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay?" Gilibot niya pagtan-aw silang tanan ug unya gisultihan niya ang tawo, "Ituyod ang imong kamot." Ug gituyod sa tawo ang iyang kamot ug naayo kini. Apan napungot sila pag-ayo ug nagsabot unsay ilang buhaton kang Jesus. Niadtong panahona, mitunga si Jesus sa usa ka bungtod aron pag-ampo ug sa tibuok gabi nag-ampo siya sa Dios. Sa pagkabuntag na, gitawag niya ang iyang mga tinun-an ug gipili niya ang 12 kanila nga ginganlan niyag apostoles. Si Simon nga iyang ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon ang gitawag nga patriota, si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Milugsong si Jesus gikan sa bungtod kuyog sa iyang mga apostoles. Mitindog siya sa usa ka dapit nga patag kauban sa panon sa iyang mga tinun-an. Didto usab may dakong panon sa mga tawo nga gikan sa tibuok Judea ug Jerusalem ug sa mga syudad sa kabaybayunan sa Tiro ug sa Sidon. Nangadto sila kang Hesus aron pagpamati kaniya ug aron ayuhon sila sa ilang mga balatian. Nangadto usab ang gipangyawaan ug nangaayo sila. Naninguha ang tanang tawo sa paghikap kang Hesus kay gikan kaniya migula ang gahom nga nag-ayo kanilang tanan. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang mga tinun-an ug miingon, "Pulahan kamong mga kabus, kay maghari ang Dios kaninyo. Bulahan kamong magigutom karon, kay kamo pagabusgon. Bulahan kamo nga karon naghilak, kay kamo mga tawa ra unya. Bulahan kamo kun ang mga tawo magdumot, magsalikway ug magbugal-bugal kaninyo. Bulahan kamo kun sila mag-ingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tawo. Paglipay kamo kun mahitabo kini, ug pagsayaw sa kasadya, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan alaot kamo nga mga dato, kay napahimusla na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga mga busog karon, kay kamo unya gutomon. Alaot kamo nga karon nga tawa, Kay kamo unya magbangutan ug maghilak. Alaot kamo kung magdaig kaninyo ang tanang mga tao, kay mao usab kini ang gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mga mini nga propeta. Apan sultihan ko kamo nga namati kanako. Higugmaa ninyo ang inyong mga kaaway, ug buhata ang maayo alang niadtong nagdumot kaninyo. Panalangini ang mutunglo kaninyo, ug pag-ampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas. Ug kung adunay moilog sa inyong kupo, ihatag usab ang inyong sinina. Hatagi ninyo ang tanan nga mangayo, ug kun may mukuha sa inyong butang, ayaw na kinig bawia. Buhata ngadto sa mga tawo ang gusto ninyo nga buhaton nila nganha kaninyo. Kung mao ray higugmaon ninyo sila nga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot pa man kamog panalangin? Bisan gani ang mga makasasala, nahigugma man niadtong nahigugma kanila. O kung mao ray buhatan ninyog maayo kadtong nagbuhat kaninyog maayo, nganong magpaabot pa man kamog panalangin? Bisan gani ang mga makasasala, nagbuhat man niana. O kung mao ray inyong pahulamon kadtong inyong gituuhan nga makabayad, nganong magpaabot pa man kamog panalangin? Bisan gani ang mga makasasala, magpahulaman ngadto sa mga makasasala, ug magpaabot sila nga bayran sa samang kantidad. Higugmaa hinuon ninyo ang inyong mga kaaway, ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran, kay sa ingon niini dako ang ganti nga inyong madawat, ug kamo mahimong mga anak sa Labing Halangdong Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton, ingon man sa mga dautan. Busa, pagmaluluy-on kamo, sama nga maluluy-on ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isigkatawo, ug kamo dili hukman sa Dios. Ayaw pakasad-a ang uban, ug kamo dili pakasad-on. Pasaylua sila, ug kamo pasayloon usab. Panghatag kamo sa inyong isigkatawo, ug kamo hatagan. Madawat ninyo ang hustong takos, ug sobra pagani nga mag-awas kini. Ang sudlanan nga inyong gamiton alang sa uban, mausab ang gamiton alang kaninyo. Ug gisultihan sila ni Jesus niining sambingaya. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kung buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo. Apan kun ang tinun-an hingpit nang nakat-on sa tanang gikatudlo kaniya, mahisama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isigkatawo, apan wala mo tagda ang truso diha sa imong mata? Unsaon mo man pag-ingon sa imong isigkatawo, "Ambi, ako'y pakuhaa sa imong puling," nga wala ka man gani makakita sa truso nga anaa sa imong kaugalingong mata? Tigpakaron ingnon. Kuhaa una ang truso nga anaa sa imong mata, aron makakita ka pag-ayo, ug makuha mo ang puling sa imong isigkatawo. Ang maayo nga kahoy dili mamungag walay pulos nga bunga. Ang masakiton nga kahoy dili usab mamungag maayong bunga. Ang matag usa ka kahoy maila sa kaugalingon niyang bunga. Dili ka makapupo og igos gikan sa sampinit o ubas gikan sa kadyapa. Ang maayong tawo magsultig maayo gikan sa maayong mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tawo nga dautan magbuhat og dautan gikan sa mangil-ad nga mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Kay kun unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tawo, mao usab ang iyang isulti. Nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, nga dili man kamo mubuhat sa akong gisugo kaninyo? Ipakita ko kaninyo sa unsa mahisama ang tawo nga moduol kanako, unya mamati sa akong gisulti ug motuman niini. Sama siya sa tawo nga nagtukod og balay. Nagkalot siya lawom ug gipahiluna niya ang sukaranan diha sa ibabaw sa bato. Sa dihang mibaha ang suba ug mihasmag niining balaya, wala kini matay-og kay maayo man ang pagkatukod. Apan ang tawo nga namati sa akong gisulti ug dili motuman niini, Mahisama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay diha sa yuta nga wala niya butangig sukaranan. Sa dihang mihasmag niini ang baha, napukan dayon kini ug hingpit ang pagkagun-ob sa maong balay. Human si Jesus makasulti niining tanan ngadto sa katawhan, miadto siya sa Capernaum. Didto may usa ka Romanhong opisyal nga may sulugoon nga bililhon kaayo kaniya. Masakiton og himalatyon ang maong sulugoon. Sa pagkadungog sa opisyal mahitungod kang Hesus, nagsugo siyag mga kadagkuan sa mga Hudeo sa paghangyo kang Hesus nga moadto siya aron ayuhon ang iyang sulugoon. Unya miadto sila kang Hesus ug nagpakiluoy pag-ayo kaniya nga nag-ingon, "Kining tawhana angay gayud nga imong tabangan. Gihigugma niya ang atong nasod ug nagtukod pagani siyag sinaguga alang kanato." Busa mikuyog si Jesus kanila. Apan sa nagkaduol na sila sa balay, gisugo sa opisyal ang iyang mga higala pagtagbo kang Hesus ug pag-ingon, "Sir, ayaw na lang paghago kay dili ako angay sa pagdawat kanimo sa akong balay. Ug mauman gani hinungdan nga wala gyud ko mangahas sa pagduol kanimo. Isulti lamang nga mamaayo ang akong sulugoon ug mamaayo siya. Ilalom usab ako sa gahom sa labawng mga opisyal, ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kon sugoon ko ang usa ka sundalo sa pag-adto didto, moadto siya. Kon sugoon ko ang laing sundalo sa pagduol kanako, muduol siya. Ug kon sugoon ko ang akong ulipon sa pagbuhat niini, mubuhat siya." Nahibulong si Jesus sa iyang pagkadungog niini. Unya, miatubang siya sa mga tawo nga mikuyog kaniya og miingon, "Wala pa gayud ako makakaplag og pagtuo nga sama niini, bisan gani sa Israel." Namalik ang mga sinugo sa opisyal ngadto sa iyang balay ug ilang nakita nga maayo na ang iyang sulugoon. Unya wala madugay, miadto si Jesus sa lungsod sa Nain. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an ug ang usa ka dakong panon sa mga tawo. Sa pag-abot niya sa ganghaan sa lungsod, maugay paggula sa mga tawo aron maglubong og minatay. Ang minatay bugtong anak nga lalaki sa usa ka byuda ug mikuyog kaniya ang daghang mga tawo gikan sa lungsod. Sa pagkakita ni Jesus sa byuda, naluoy siya ug miingon sa babaye, "Ayaw paghilak." Unya miduol si Jesus ug gihikap niya ang lungon, ug mihunong ang mga tawo nga nagyayong sa lungon. Unya miingon si Jesus, "Dong, bangon." Mibangon ang batan-on nga patay na unta ug misulti. Ug gitugyan siya ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Nahadlok ug nahibulong ang tanan ug gidayeg nila ang Dios nga nag-ingon, "Usa ka gamhanang propeta ang ania uban kanato. Ang Dios mipadayag og pagtagad sa iyang katawhan." Mikaylap sa tibuok Judea ug sa kasikbit nga kayutaan ang maong balita mahitungod kang Jesus. Si Juan gibalitaan sa iyang mga tinun-an mahitungod niining mga butanga. Unya gitawag ni Juan ang duha kanila ug gipaadto niya sila sa Ginoo aron pagpangutana kaniya. "Ikaw ba ang giingon nga muanhi o magpaabot pa ba kamig lain?" Sa ilang pag-abot didto kang Hesus, miingon sila, "Gipaanhi kami ni Juan nga magbubunyag aron pagpangutana kanimo kun ikaw ba ang iyang giingon nga muanhi o magpaabot pa ba kamig lain?" Niadto gayong higayuna, nag-ayo si Jesus sa daghang mga tawo sa ilang mga balatian ug mga sakit. Nag-ayo usab siya sa mga giyawaan ug naghatag og panan-aw sa mga buta. Unya, gitubag niya ang mga sinugo ni Juan, "Pauli kamo ug suginli si Juan sa inyong nakita ug nadungog. Ang mga buta nakakita, ang mga bakul nakalakaw, ang mga sanlahon nahinlo na, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nabuhi, ug ang maayong balita giwali ngadto sa mga kabus. Bulahan kadtong wala magduha-duha kanako. Sa nakalakaw na ang mga sinugo ni Juan, misulti si Jesus sa katawhan mahitungod kang Juan. Sa pag-adto ninyo kang Juan didto sa kamingawan, unsa bay inyong gipaabot nga makita? Sagbot ba nga gipilay-pilay sa hangin? Unsa ba gayud ang inyong giadto aron tan-awon? Usa ba ka tawo nga maanindot og pamisti? Sila nga maanindot og pamisti ug nagpuyo nga haruhay atoa sa mga palasyo. Unsa ba gayud ang inyong giadto aron tan-awon? Propeta ba? Mao gayud. Sultihan ko kamo, nga labaw pa sa propeta ang inyong nakita. Kay si Juan mao ang gipasabot sa nasulat sa kasulatan nga nag-ingon, "Ani ang akong sinugo," nag-ingon ang Dios. "Ipadala ko siya una kanimo, aron andamo niya ang dalan alang kanimo." Sultihan ko kamo, nga si Juan labaw kay kang bisan kinsa nga natawo. Apan siya nga labing ubos sa gingarian sa Dios, labaw pa kay kang Juan. Namati kaniya ang tanang mga tao ug ang mga kobrador sa buhis. Sila miila nga ang sugo sa Dios matarong ug sila nagpabunyag kang Juan. Apan gisalikway sa mga Pariseo ug sa mga magtutudlo sa balaod ang tuyo sa Dios kanila ug wala sila magpabunyag kang Juan. Si Jesus mipadayon pagsulti, "Karon, sa unsa ko itandi ang katawhan niining panahona? Sa unsa sila nahisama? Sama sila sa kabataan nga nagyampungad sa merkado. Ang usa ka pundok musinggit ngadto sa laing pundok. Nagtugtog kami og huni, apan wala kamo musayaw. Nag-awit kami og alawiton sa paglubong, apan wala kamo magminatay. Mianhi si Juan nga magbubunyag, ug wala siya mukaon og pan, ug wala moinom og bino, unya mingon kamo nga, kiwaan siya. Mianhi ang anak sa tao, ug siya mikaon ug miinom, unya miingon na usab kamo, tan-awa, dako siya kaon ug palahubog. Higala pagyud siya sa mga maniningil sa buhis ug sa mga makasasala. Apan bisan pa niini, ang kaalam sa Dios giila nga tinuod sa tanan nga midawat niini." Unya, may usa ka Pariseo nga midapit kang Jesus sa pagpangaon. Busa miadto si Jesus sa balay sa Pariseo ug nakigsalo kaniya. Niadtong lungsura, may usa ka babaye nga daotag kinabuhi. Sa iyang pagkadungog nga si Jesus nagkaon didto sa balay sa Pariseo, miadto siya dala ang usa ka tibod nga alabastro nga puno sa pahumot. Samtang diha siya sa luyo sa tiilan ni Jesus, mihilak siya og nahumod sa iyang mga luha ang mga tiil ni Jesus. Unya, gipahira niya sa iyang buhok ang mga tiil ni Jesus ug gihagkan ug gibubuan sa pahumot. Sa pagkakita niini sa Pariseo nga nagdapit kang Jesus, miingon siya sa iyang kaugalingon, "Kung tinuod pa nga propeta kining tawhana, makailaunta siya kung kinsa kining babae nga mihikap kaniya, ug unsa kadaotan ang iyang kinabuhi." Apan miingon si Jesus kaniya, "Simon, aduna ako isulti kanimo." Si Simon mitubag, "Sige, magtutudlo. Sultihi ako." Miingon si Jesus, "May duha ka tawo nga nakautang sa usa ka tigpahulam og kwarta. Ang usa nakautang og 500 ka denaryo ug ang usa 5 ka denaryo. Apan kay silang duha dili man makabayad, gipapas na lamang sa nagpahulam ang ilang mga utang. Karon, kinsa man sa duha ang labaw nga mahigugma sa nagpahulam kanila?" Mitubag si Simon, "Sa akong hunahuna, kadtong dakog utang." "Husto ang imong tubag," matud ni Jesus. Unya, milingi siya sa babae og miingon kang Simon, "Nakita mo ba kining bayhana? Mianhi ako sa inyo ug wala mo ako hatagig tubig aron ihugas sa akong mga tiil. Apan gihugasan niya ang akong mga tiil sa iyang mga luha ug gipahiran sa iyang buhok. Wala mo ako hagki sa imong pagdawat kanako. Apan siya nagsigig halok sa akong mga tiil sukad sa akong pag-abot. Wala mo dihugi og lana ang akong ulo, apan iyang gidihugan og pahumot ang akong mga tiil. Busa, sultihan ko ikaw, nga ang daghan niyang mga sala gipasaylo. Tungod niini, dako ang gugma nga iyang gipakita. Apan kinsa kadtong gipasaylo sa dyutay lamang nga mga sala, nagpakita og dyutay usab nga paghigugma. Unya giingnan ni Jesus ang babaye, "Gipasaylo na ang imong mga sala." Ug ang uban nga didto sa kan-anan nakapangutana sa ilang kaugalingon, "Kinsa ba kining tawhana nga nagpasaylo man gani og mga sala?" Apan miingon si Jesus sa babaye, "Ang imong pagtuo nagluwas kanimo. Pauli nga malinawon." Wala madugay, miadto si Jesus sa kalungsuran ug sa kabalangayan diin nagwali siya sa maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios. Mikuyog kaniya ang 12 ka tinun-an ug pipila sa mga babaye nga naayo gikan sa daotang mga espiritu ug sa mga balatian. Sila mao si Maria nga ginganlag Magdalena nga gikan kaniya gipagula ang 7 ka yawa. Si Juana ang asawa ni Cusa nga opisyal ni Herodes, si Susana ug daghan pang mga babaye nga mitabang kang Hesus ug sa iyang mga tinun-an pinaagi sa ilang katigayunan. Daghang mga tawo nga gikan sa kalungsuran ang nangadto kang Hesus ug sa nagkapundok na sila, iyang gisugilon kining sambingaya. May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas og mga binhi. Samtang nagsabod siya, pipila sa mga binhi nahulog diha sa gianan. Gitunob-tunoban kini sa mga tawo ug gituka sa mga langgam. Ang uban nahulog sa yutang batuon ug sa pagturok niini nalaya kay walay tubig ang yuta. Ang ubang binhi nahulog dapit sa mga tunukong sagbot. Ang mga tunukong sagbot mitubo uban sa binhi ug mituok niini. Ug ang ubang binhi nahulog sa maayong yuta. Mitubo kini ug namungag 100 ka pilo. Unya midugang si Jesus pag-ingon, "Busa, pamati kun may dalunggan kamo." Unya nangutana ang mga tinun-an ni Jesus unsay kahulugan sa maong sambingay. Ug mitubag si Jesus, "Ang pagsabot sa mga tinago may tungod sa paghari sa Dios, gihatag na kaninyo. Apan sa uban, gihatag kini pinaagi sa sambingay, aron kun motan-aw sila, dili sila makakita, ug kun mamati sila, dili sila makasabot. Mao kini ang kahulugan sa sambingay. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Ang mga binhi nga nahulog sa agianan, mao kadtong mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios. Apan mitungha ang yawa ug misakmit niini gikan sa ilang kasing-kasing aron dili sila motuo og maluwas. Ang mga binhi nga nahulog sa yutang batuon, mao kadtong nakadungog sa mensahe ug malipayong midawat niini. Apan wala kini makagamot. Mituo lamang sila sa makadiyot ug unya namiya sa panahon sa pagsulay. Ang mga binhi nga nahulog dapit sa mga tunukong sagbot, mao kadtong namati sa pulong sa Dios. Apan ang mga kabalaka ug mga bahandi, ingon man ang mga kahilayan ining kinabuhia, mituo kanila, ug tungod niini ang ilang mga bunga piyasot. Apan ang mga binhi nga nahulog sa maayong yuta, mao kadtong nakadungog sa mensahe ug kinasingkasing nga midawat ug mituman niini, ug mapailubong nagpadayon hangtod nga namunga sila. Walay magdagkot og suga aron lamang tabunan o ibutang ilalom sa higdaanan, kundili iya hinuong ibutang sa tungtunganan aron makakita sa kahayag ang musulod sa balay. Kay ang tanan nga gitaguan makit-an, ug ang tanan nga gililong mabutyag. Busa, pagmatngon kamo sa inyong pagpamati. Kay kadtong aduna, hatagan pagdugang. Apan ang walay iya, kuhaan bisan pagani sa iyang giisip nga iyaha. Unya, miadto kang Hesus ang iyang inahan ug mga igsuong lalaki, apan wala sila makaduol kaniya tungod sa kadaghan sa mga tawo. Ug may miingon kang Hesus, "Atua nagtindog sa gawas ang imong inahan ug mga igsuong lalaki ug buot silang makigkita kanimo." Miingon si Jesus kanilang tanan, "Ang akong inahan ug mga igsuon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini." Usa ka adlaw ni ana, misakay si Jesus sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an ug miingon siya kanila, "Manabo kita sa lanaw." Busa migikan sila. Samtang naglawig sila, nakatulog si Jesus. Unya mihuros ang usa ka kusog nga unos ug nasudlag tubig ang sakayan, busa namiligro sila pag-ayo. Unya nanuol ang mga tinun-an kang Jesus ug ilang gipukaw nga nag-ingon, "Magtutudlo! Magtutudlo! Hapit na kita malunod!" Mibangon si Jesus ug gipahunong niya ang kusog nga hangin ug ang dagkong mga balod. Milurang kini ug mibanos ang kalinaw. Ug miingon siya sa mga tinun-an, "Hain na ba ang inyong pagsalig?" Apan natingala sila ug nalisang ug nag-ingnanay, "Kinsa ba kining tawhana? Gipahunong niya ang hangin ug ang mga balod ug mihunong sila." Mipadayon silag lawig ngadto sa kayutaan sa mga Gerasenhon nga didto sa tabok sa lanaw sa Galilea. Sa pagkawas ni Jesus, gisugat siya usa ka tawo nga giyawaan nga gikan sa lungsod. Kining tawhana wala na magsulob og bisti sa dugayng panahon ug didto na magpuyo sa mga langob nga gihimong lubnganan. Sa pagkakita niya kang Jesus, misyagit siya, unya mihapa sa iyang atubangan ug miingon sa kusog nga tingog, "Jesus! Anak sa labing halangdong Dios! Unsa may tuyo mo kanako? Ayaw intaon ako pagsakita!" Gisulti niya kini tungod kay nagsugo man gud si Jesus sa yawa sa paggula gikan kaniya. Kining tawhana kadaghan na atakiha sa yawa ug bisan ganig bilangguon siya ug kadinahan ang iyang mga kamot ug mga tiil, bugtuon niya ang kadena ug dad-on siya sa yawa ngadto sa dapit nga awaw. Nangutana si Jesus kaniya, "Unsay imong ngalan?" Ug siya mitubag, "Panon!" Tungod kay daghang mga yawa nga misulod kaniya. Unya nagpakiluoy ang mga yawa kang Jesus nga dili unta sila paambakon sa bungaw. Sa dapit nga dili layo, may usa ka dakong panon sa mga baboy nga nanag-ungad sa bakilid. Ang mga yawa mihangyo kang Jesus nga tugutan sila nga mosulod sa mga baboy ug miuyon si Jesus. Busa ang mga yawa nanggula sa tao ug nanulod sa mga baboy. Ang tibuok panon nanagan sa ilang pagdulhog sa bakilid ug nangambak sa pangpang ngadto sa lanaw ug nangalumos. Ang mga tawo nga nag-atiman sa mga baboy nakakita sa nahitabo, busa nanagan sila og nanugilo niini didto sa lungsod og kabalangayan. Nangadto ang mga tawo aron pagsusi sa nahitabo. Miduol sila kang Jesus ug nakaplagan nila nga naglingkod sa tiilan ni Jesus ang tawo nga kaniadto giyawaan ug karon may bisti na ug maayo na og panimuot, ug nahadlok silang tanan. Sila nga nakasaksi sa nahitabo, misugilon giunsa pag-ayo ang tawo nga giyawaan. Unya ang tibuok panon sa mga tawo gikan sa kayutaan sa mga Gerasenhon mihangyo kang Jesus sa pagpahawa tungod sa hilabihan nilang kahadlok. Busa misakay si Jesus sa sakayan ug mipahawa. Ang tawo nga gigulaan sa mga yawa mihangyo kang Jesus, "Pakuyuga ako." Apan miingon si Jesus kaniya, "Pauli sa inyo, ug isugilon ang gibuhat sa Dios kanimo." Ug milakaw ang tawo sa tibuok lungsod ug gisugilo niya ang gibuhat ni Jesus kaniya. Sa pagbalik ni Jesus sa pikas nga daplin sa lanaw, ang mga tawo mahinangpong midawat kaniya tungod kay nagpaabot man silang tanan kaniya. Unya miabot ang usa ka tawo nga ginganlag Jairo nga usa ka opisyal sa ilang sinaguga. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug mihangyo kaniya nga moadto sa iyang balay tungod kay himalatyon man ang iyang bugtong anak nga babayi nga nagpanuigon og napulog duha. Samtang naglakaw si Jesus, nagpunsisok libot kaniya ang mga tawo. Dihay usa ka babayi nga napulog duha na ka tuig nga nag-antos sa pagsigi og dugo. Nagasto na niya ang tanan niyang katigayunan sa pagpatambal, apan wala gayod siya maayo. Unya miduol siya sa luyo ni Jesus, mihikap sa sidsid sa iyang kupo ug diha-diha mihunong ang iyang pagdugo. Nangutana si Jesus, "Kinsay mihikap kanako?" Nangambot ang tanan, apan miingon si Pedro, "Magtutudlo, daghan kaayong mga tawo nga naglibot ug nagpunsiso kanimo." Apan si Jesus miingon, "Adunay mihikap kanako, kay gibati ko nga may migulang gahom gikan kanako." Sa dihang nakita sa babaye nga nahibaw-an siya, miduol siya nga nagkurog og mihapa sa tiilan ni Jesus. Ug sa atubangan sa tanan, gisugilo niya kang Jesus nganong mihikap siya kaniya ug nga diha-diha naayo siya. Unya misulti si Jesus kaniya, "Anak, ang imong pagsalig nag-ayo kanimo. Pauli nga malinawon." Samtang nagsulti si Jesus niini, miabot ang usa ka tawo gikan sa balay sa opisyal. Iyang giingnan si Jairo, "Patay na ang imong anak. Busa ayaw nagsamuka ang magtutudlo." Apan nakadungog si Jesus niini ug iyang giingnan si Jairo, "Ayaw kabalaka. Salig lamang ug maayo ang imong anak." Sa pag-abot ni Jesus sa balay, wala siya'y laing gitugutan nga mosulod kuyog kaniya gawas kang Pedro, kang Juan, kang Santiago ug sa mga ginikanan sa bata. Ang tanan nga diha sa balay naghilak ug nagminatay tungod sa bata. Apan miingon si Jesus, "Ayaw kamo paghilak, kay ang bata wala mamatay, kundili natulog lamang." Ug gibugal-bugalan nila si Jesus tungod kay nasayod man sila nga namatay gayud ang bata. Apan gigunitan ni Jesus ang kamot sa bata ug miingon siya, "Inday, bangon." Ug nabuhi ang bata ug mibangon dayon. Unya misugo si Jesus kanila nga pakan-on ang bata. Hilabihan ang kahibulong sa mga ginikanan sa bata, apan gipahimangnuan sila ni Jesus nga dili isugilon kang bisan kinsa ang nahitabo. Gitigom ni Jesus ang napulog duha ka tinun-an ug iyang gihatagan sila gahom ug awtoridad sa paghingilin sa tanang mga yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit. Unya gisugo niya sila aron magsangyaw mahitungod sa paghari sa Dios ug mag-ayo sa mga masakiton. Miingon siya kanila, "Sa inyong panaw, ayaw kamo pagdalag bisan unsa. Sungkod man, o bag, o pagkaon, o salapi, ug bisan ganig ilisan. Bisan asang balaya nga kamo dawaton, pabilin kamo didto hangtod sa inyong pagbiya niadtong lungsura. Ug bisan diin nga dili kamo dawaton, biya niya ng lungsura, ug taktaka ang abog sa inyong mga tiil, agig pasidaan kanila." Migikan ang mga tinun-an ug miadto sa tanang balangay. Nagsangyaw sila sa maayong balita ug giayo nila ang mga masakiton. Si Herodes nga maoy nagmando sa Galilea nakadungog mahitungod sa tanang nanghitabo ug nalibog siya pag-ayo kay may mga tawo man nga nag-ingon nga nabanhaw si Juan nga magbubunyag. Nag-ingon usab ang uban nga mibalik si Elias, samtang ang uban pagayod miingon nga nabuhi ang usa sa mga propeta kaniadto. Miingon si Herodes, "Gipapunggutan ko na si Juan. Apan kinsa man kining tawhana nga daghan mang butang ang akong hidunggan mahitungod kaniya?" Ug nagtinguha siya sa pagpakigkita kang Jesus. Namalik ang mga apostoles ug misugilon sila kang Jesus sa tanan nilang nahimo. Unya gidala niya sila og nangadto nga sila ra sa usa ka lungsod nga ginganlag Betsaida. Sa pagkasayod sa mga tawo niini, misunod sila kaniya. Giabi-abi sila ni Jesus ug gisuginlan mahitungod sa paghari sa Dios ug giayo niya ang mga masakiton. Sa nagsalop na ang adlaw, nanuol kang Jesus ang 12 ka tinun-an ug miingon, "Paadtua ang mga tawo sa kasikbit nga mga balangay ug kaumahan aron mangitag pagkaon ug abutanan kay hilit kining dapita." Apan miingon si Jesus kanila, "Kamo ang maghatag kanilag pagkaon." Sila nanubag, 5 ra ka pan ug 2 ka isda ang ania kanamo. Buot ka ba nga manglakaw kami ug mamalit og pagkaon alang niining mga tawhana? Didto may mga 5,000 ka lalaki. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, "Palingkura ang mga tawo ug papundo ka sa tinagkalim-an." Gituman kini sa mga tinun-an ug gipalingkod silang tanan. Gikuha ni Jesus ang 5 ka pan ug 2 ka isda ug mihangad siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Unya gipikas-pikas niya ang pan ug gihatag niya kini sa mga tinun-an aron ilang iapod-apod sa mga tawo. Nangaon ug nangabusog silang tanan. Ug human niini, nakahipos ang mga tinun-an og napulog 2 ka bukag nga salin sa mga tawo. Usa ka higayon ni ana, nag-ampo si Jesus nga nag-inusara samtang diha lamang sa duol ang iyang mga tinun-an. Unya nangutana siya kanila, "Kinsa man kuno ako sumala sa sulti sa mga tawo?" Nanubag sila, "Nag-ingon ang uban nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag." Nag-ingon usab ang uban nga ikaw mao si Elias, samtang ang uban pagayon nag-ingon nga ikaw usa sa mga propeta kaniadto nga nabanhaw. "Apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako?" Nangutana siya kanila. Mitubag si Pedro, "Ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Dios." Apan gipasidan-an sila ni Jesus nga dili gayud manugilo niini kang bisan kinsa. Ug miingon siya, "Ang anak sa tawo kinahanglan nga mag-antos pag-ayo ug isalikway sa mga pangulo sa mga Hudiyo, sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya ug banhawon sa 3 ka adlaw." Ug miingon siya sa tanan, "Kun may buot mosunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon, magpas-an sa iyang krus sa tanang adlaw ug magsunod kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, magluwas niini. Unsa may makuha sa tawo kung maiya ang tibuok kalibutan, apan mawala ang iyang kinabuhi o silutan siya? Wala gayud. Kun ako gang akong pagtulunan ikaulaw sa usa ka tawo, siya usab ikaulaw unya sa anak sa tawo sa iyang pagbalik diha sa iyang himaya ug sa himaya sa Amahan ug sa balaang mga anghel. Timan ikini, adunay pipila dinhi nga dili mamatay hangtod nga makita nila nga maghari na ang Dios." Mga usa ka semana, human si Jesus magsulti niining mga butanga, gidala niya si Pedro, si Juan ug si Santiago ug nanunga sila sa usa ka bungtod aron magampo. Samtang nagampo siya, nausab ang iyang panagway ug misilaw sa kaputi ang iyang sapot. Ug sa kalit mitungha ang 2 ka tawo ug nakigsulti kaniya. Sila mao si Moises ug si Elias nga mipakita uban sa langit nung himaya ug nakigsulti kang Jesus mahitungod sa iyang kamatayon didto sa Jerusalem. Nahikatulog pag-ayo si Pedro ug ang iyang mga kauban, apan nahigmata sila ug nakakita sa himaya ni Jesus ug sa 2 ka tawo nga nagbarog tupad kaniya. Samtang mibiya kang Jesus ang 2 ka tawo, mingon si Pedro kaniya, "Magtutudlo, maayo gayod nga ania kita dinhi. Magpabarog kita og 3 ka tulda. Usa lang kanimo, usa lang kang Moises, ug usa lang kang Elias. Sa tinuoray, wala siya makasabot sa iyang gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, mitungha ang usa ka panganod ug milandong kanila, ug nangahadlok ang mga tinun-an sa diha nga ang panganod mitabon kanila. Unya, may tingog gikan sa panganod nga miingon, "Kini mao ang akong anak nga akong gipili. Pamatian ninyo siya." Sa pagkahanaw na sa tingog, si Jesus na lamang ang nahibilin. Wala magsaba ang mga tinun-an mahitungod niining tanan ug niadtong higayuna, wala sila'y gisuginlan sa bisan unsang butang nga ilang nakita. Sa pagkasunod adlaw, nang lugsong sila gikan sa bungtod ug misugat kang Jesus ang usa ka dakong panon sa mga tawo. Unya, gikan sa pundok, may usa ka tawo nga misinggit, "Magtutudlo, tanawa ang tao ng akong anak nga lalaki. Bugtong ko siyang anak. Muatake kaniya ang usa ka espiritu, ug mukalit lang siyag singgit, ug mukirig nga magbula ang baba. Gipaantos siya niini pagkaayo ug halos dili na lang mubiya kaniya. Gihangyo ko ang imong mga tinun-an paghingilin sa espiritu, apan wala sila makahimo." Si Jesus mitubag, "Pagkawalay pagtuo ug pagkahiwi sa inyong hunahuna. Magsige na ba lang akog uban-uban kaninyo? Magsige na ba lang akog pailob kaninyo?" Unya miingon siya sa tao, "Dad-a dinhi ang imong anak." Sa pagduol sa bata, gibunal siya sa yawa ngadto sa yuta ug gipakirig siya. Gipagula ni Jesus ang yawa. Giayo niya ang bata ug giuli ngadto sa amahan niini. Ug nahibulong ang tanang tawo sa dakong gahom sa Dios. Samtang natingala pa ang mga tawo sa tanan nga gibuhat ni Jesus, miingon siya sa iyang mga tinun-an, "Ayaw kamo kalimot sa akong isulti kaninyo karon. Ang anak sa tawo itugyan ngadto sa gahom sa mga tawo." Apan wala sila makasabot sa kahulugan niini. Gililong kini kanila aron dili sila makasabot niini, ug nahadlok sila nga mangutana kaniya mahitungod niining butanga. Unya naglalis ang mga tinun-an kun kinsa ang labing dako kanila. Apan nahibalo si Jesus sa ilang gihuna-huna, busa mikuha siya usa ka bata ug gipatindog sa iyang kiliran. Ug miingon siya kanila, "Ang mudawat niining bata sa akong ngalan, mudawat kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagpadala kanako. Kay ang labing ubos kaninyong tanan, mao ang labing dako." Si Juan miingon kaniya, "Magtutudlo, nakakita kamig tawo nga naghingilin og mga yawa pinaagi sa imong ngalan, ug amo siyang gidid-an kay dili man siya sakop sa aton pundok." "Ayaw siya pagdid-i," miingon si Jesus kaniya ug sa ubang mga tinun-an, "kay ang dili bato kaninyo, dapig kaninyo." Sa dihang nagkaduol ang mga adlaw nga si Jesus mukayab na sa langit, nausa ang iyang hunahuna sa pag-adto sa Jerusalem. Mipadala siya og mga sinugo nga nag-una kaniya, ug nangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan wala mo dawat kaniya ang mga tawo didto tungod kay nagpadulong man siya sa Jerusalem. Sa pagkasayod nila niini, ang mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan miingon, "Ginoo, buot ka ba nga musugo kami nga mag-ulan og kalayo gikan sa langit aron mga sunog sila?" Si Jesus milingi ug gibadlong sila, ug mipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Jesus, "Musunod ako kanimo, bisan asa ka moadto." Si Jesus miingon kaniya, "Ang mga milo may taguanan, ug ang mga langgam may mga salag. Apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tawo." Ug miingon siya sa laing tawo, "Sunod kanako." Apan miingon ang tawo, "Ginoo, muli una ako aron paglubong sa akong amahan." Si Jesus mitubag, Pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw, lakaw ug iwali ang paghari sa Dios." May laing tawo usab nga miingon, "Mosunod ako kanimo, Ginoo, apan tuguti una ako sa pagpauli aron manamilit sa akong banay." Si Jesus miingon kaniya, "Kinsa gani kadtong mosugod pagdaro ug unya magsigig lingi sa likod, dili angay sa paghari sa Dios." Human niini, nagpili ang Ginoo og laing 72 ka tawo. Gipadala niya sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa ka lungsod ug dapit nga hapit na niyang adtuan. Miingon siya kanila, "Ang anihon daghan, apan diutay ra ang mga mangangani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siyag dugang pang mamumuo nga moani niini. Lakaw kamo. Ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga nating karnero taliwala sa mga lobo. Ayaw pagdala og puntil o bag o sandalyas, ug ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon, 'Ang panagdait maania niining balaya.' Kun didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong panghinaot sa pakigdait. Kun wala, ang inyong panghinaot sa pakigdait mubalik ra kaninyo. Pabilin kamo niadtong balaya, kaon ug inom sa ilang idalit kaninyo. Kay ang mamumuo angay gayud nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kun moadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton niadtong lungsura ug ingna ang mga tawo didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Apan sa dihang moadto kamo sa usa ka lungsod ug dili kamo nila dawaton, gula kamo ngadto sa kadalanan ug ingna ninyo ang mga tawo, 'Bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa among mga tiil, among taktakon, agig pasidaan batok kaninyo. Apan timan-i nga hapit na maghari ang Dios.' Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom, mas grabe pa ang katalagman nga mahiaguman niadtong lungsura kaysa Sodoma. Alaot ikaw, Corazin, ug alaot usab ikaw, Betsaida. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo nangahimo paunta didto sa Tiro ug sa Sidon, dugay na untang naghinulsol ang mga tawo didto ug nagpakita niini sa paglingkod nga nagsul-ob og bisting sako ug nagbulibod og abo sa ilang kaugalingon. Sa adlaw sa paghukom, mas kaluy-an pa unya sa Dios ang Tiro ug ang Sidon kay kaninyo. Ug ikaw, Capernaum, buot mo bang ituboy ang imong kaugalingon ngadto sa langit? Ibanlod ka hinuon ngadto sa impierno." Unya, miingon siya sa iyang mga tinun-an, "Ang mamati kaninyo, mamati kanako. Ug ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako. Ug ang magsalikway kanako, magsalikway kaniya nga nagsugo kanako." Unya, mibalik ang 72 nga malipayon kaayo og miingon, "Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila pinaagi sa imong ngalan." Si Jesus mitubag kanila, "Nakita ko si Satanas nga nahulog ingon sa kilat gikan sa langit. Pamati kamo. Gihatagan ko kamo gahom aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin ug sa mga tanga ug sa tanang gahom sa yawa, ug walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamo kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo. Kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan nahisulat didto sa langit." Niadtong higayuna, gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug miingon siya, "Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga makinadmanon ug sa mga may kahibalo. Oo, Amahan, natuman kini kay mao may imong kabubuton. Gitugyan kanako sa akong Amahan ang tanang butang. Walay nakaila sa Anak gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawas sa Anak, ug kanila nga gipili sa Anak aron pailhon kinsa ang Amahan. Unya, miatubang si Jesus sa mga tinun-an ug miingon kanila lamang, Bulahan ang nakakita sa mga butang nga inyong nakita. Kay sultihan ko kamo, nga daghang mga propeta ug mga hari ang buot motan-aw sa inyong nakita, apan wala makakita, ug buot mamati sa inyong nadungog, apan wala makabati. Unya, miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod aron pagsulay kang Hesus. Nangutana siya, "Magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon?" Si Jesus mitubag kaniya, "Unsa may giingon sa kasulatan? O giunsa man nimo kini pagsabot?" Ang magtutudlo sa balaod mitubag, "Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, ug sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong kusog, ug sa tibuok mong hunahuna, ug higugmaa ang imong isigkatawo ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon." Mitubag si Jesus, "Husto ang imong tubag. Buhata kana ug makadawat ka sa kinabuhi." Apan gusto sa magtutudlo sa balaod nga ilhon siyang matarong, busa nangutana pagayod siya kang Jesus. "Kinsa ba di ay ang akong isigkatawo?" Si Jesus mitubag, "May usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho, ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog ug gibiyaan nga himalatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi niadtong dalana. Sa pagkakita niya sa tawo nga gitulisan, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya, nahiagi usab ang usa ka Levita. Sa pagkaduol niya, mitan-aw siya sa tawo ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw niadtong dalana ug nahiagi sa tawo nga gitulisan. Sa pagkakita niya sa tawo, naluoy siya. Miduol siya kaniya ug gibubuan niyag lana og bino ang iyang mga samad ug gibugkusan. Unya, gipasakay niya ang tawo sa iyang hayop ug gihatod ngadto sa usa ka balay abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma, mihatag siyag 2 ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon, 'Atiman na siya, ug inigbalik nako dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto.'" Ug si Jesus mitapos pag-ingon, "Karon, sa imong hunahuna, kinsa man niining tulo ang nagpamatuod nga isigkatawo sa gitulisan?" Ang magtutudlo sa balaod mitubag, "Kadtong naluoy kaniya." Si Jesus miingon, "Busa, lakaw, ug buhata ang sama sa iyang gibuhat." Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babaye nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsuon siyang babaye nga ginganlag Maria nga milingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa pagsilbi kanila, busa miduol siya ug miingon, "Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa ako igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Sultihi siya nga motabang kanako." Apan ang Ginoo mitubag kaniya, "Marta, Marta, naguol og nahingawa ka sa daghang mga butang. Nga usa ra man unta ang gikinahanglan. Gipili ni Maria ang labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya." Usa ni ana kahigayon, nagampo si Jesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niyag ampo, miingon ang usa sa iyang mga tinun-an, "Ginoo, tudluoy kami sa pag-ampo sama nga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinun-an." Si Jesus miingon kanila, "Kun mag-ampo kamo, ingna, Amahan, Simbahon unta ang balaan mong ngalan. Maghari ka unta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang pagkaon nga among gikinahanglan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Ug ayaw kami itugyan sa pagsulay. Ug miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Pananglit usa kaninyo, moadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabii, ug moingon kaniya, "Bay, pabaylo akog 3 ka buok pan, kay miabot sa amo ang usa ko ka higala nga nagpanaw ug wala gayud ako'y ikapakaon kaniya." Unya, tubagon ka sa imong higala didto sa sulod. "Ayaw na kog samuka. Gitrangkahan ang pultahan, ug ako ug ang akong kabataan nang higda na. Busa, dili na ko makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa." Sultihan ko kamo, nga bisag higala kaniya, dili siya mubangon ug muhatag kanimog pan. Apan mubangon na lang siya ug muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man maulaw sa pagsigig pangayo. Busa, sultihan ko kamo, pangayo kamo ug kamo hatagan. Pangita kamo ug kamo makakaplag. Pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan, ug siya nga mangita makakaplag. Ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. Kamong mga amahan, kinsa man kaninyo ang muhatag sa inyong anak og bitin kun siya mangayog isda? O muhatag kaniyag tanga kun mangayo siyag itlog? Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong muhatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Labaw pa ang amahan nga tuwa sa langit, nga muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Usa ka panahon niana, gipapahawa ni Jesus ang yawa nga amang. Ug sa nakagula na ang yawa, nakasulti ang taong amang ug nahibulong ang mga tao. Apan pipila kanila miingon, Si Beelzebul nga pangulo sa mga yawa, mo'y naghatag kaniyag gahom sa pagpapahawa kanila. Dihay uban nga buot mo bitik kaniya, mao nga mihangyo sila kaniya sa paghimog usa ka milagro, aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila. Bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug mag-unay pag-away, dili mulungtad og dugay. Ug ang banay nga mabahin-bahin, maungkag. Busa, kun diha usab sa gingharian ni Satanas, may mga pundok nga nag-unay og away, unsaon man paglungtad sa maong gingharian? Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay gihatagan ako ni Beelzebul og gahom paghimo niini. Kun giingon nako niini paghingilin ang mga yawa, giunsa man diay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila? Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayud kamo. Ang tinuod mao nga naghingilin ako sa mga yawa pinaagi sa gahom sa Dios, ug nagpamatuod kini nga miabot na ang paghari sa Dios diha kaninyo. Kun ang usa ka tawo nga kusgan ug sangkap sa tanang hinagiban magbantay sa iyang balay, dili gayud kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kun may mas kusgan pa nga mosulong ug mobuntog sa maong tawo, ang labing kusgan moilog sa tanang hinagiban nga gisaligan niadtong tawhana, ug bahin-bahinon sa mas kusgan ang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayud kanako. Ug ang dili motabang kanako sa pagtigom, nagpatibulaag. Sa panahon nga mugula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan. Kun dili siya makakitag dapit, moingon siya, "Mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto." Busa, mubalik siya ug makakaplag sa balay nga nahinlo na ug maayo ng pagkahimutang ang mga kasangkapan niini. Unya, mugula siya ug magdalag laing 7 ka espiritu nga labi pang daotan kay kaniya, ug manulod sila ug mupuyo didto. Busa, sa katapusan, ang kahimtang niadtong tawhana mahimong labi pang dautan kaysa sinugdan. Sa dihang nagsulti pa si Jesus niini, may usa ka babayi nga misinggit taliwala sa pundok sa mga tawo ug miingon kaniya, "Bulahan ang babayi nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo!" Apan si Jesus mitubag, "Bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini." Samtang nagpunsisok ang mga tawo libot kang Jesus, mipadayon siya pagsulti. "Pagkadautan gayud sa katawhan nining panahona. Nangayo silag ilhanan, apan walay ihatag kanila gawas niadtong nahitabo kang Jonas. Ingon nga si Jonas may usa ka ilhanan alang sa mga tawo sa Ninibe, ang Anak sa Tawo usab mao'y mahimong ilhanan alang sa mga tawo niining panahona. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa habagatan mutungha ug musudya sa mga tawo niining panahona, kay mipanaw man siyag katunga sa kalibutan aron lang sa pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulun-an ni Solomon. Ug hibaloi nga niya dinhi ang labaw pa kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tawo sa Ninibe mutungha ug musudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Jonas. Ug hibaloi nga niya dinhi ang labaw pa kang Jonas. Walay magdagkot og suga ug unya taguan o tabunan kini sa gantangan. Ibutang gayud hinuon kini sa tungtunganan aron makakita ang mga tawo sa kahayag inigsulod nila. Ang imong mata mao ang suga sa imong lawas. Kun maayo ang imong mata, malukop sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kun daot ang imong mata, malukop sa kangitngit ang tibuok mong lawas. Busa, pagbantay nga ang kahayag nga naa kanimo dili kangitngit. Kay kun ang tibuok mong lawas puno sa kahayag ug walay bahin niini nga naa sa kangitngit, kini malukop kayod sa kasanag, sama nga ang usa ka suga nagdan-ag kanimo sa tibuok nga kasanag niini." Sa nahuman na si Jesus og sulti, may usa ka Pariseo nga midapit kaniya sa pagpangaon, busa miadto siya og nakigsalo kaniya. Natingala ang Pariseo sa pagkamatikod niya nga wala manghunaw si Jesus sa wala pa mukaon. Tungod niini, miingon ang Ginoo kaniya, "Kamong mga Pariseo, naghinlo sa gawas nga bahin sa tasa ug plato, apan ang sulod ninyo puno sa pagpanikas ug kadautan. Mga buang! Dili ba ang Dios nga mao'y nagbuhat sa gawas nga bahin, mausab ang nagbuhat sa sulod? Apan ihatag ang anaa sa inyong mga tasa ug plato ngadto sa mga kabus, ug mahinlo ang tanan alang kaninyo. Pagkalaot ninyong mga Pariseo, naghatag kamo ngadto sa Dios sa 10 ka bahin sa mga lamas, ingon sa herbabuena ug kaningag ug uban pang utanon. Apan wala ninyo hatagig pagtagad ang hustisya ug ang gugma sa Dios. Kinahanglan ninyong buhaton kining mga butanga sa walay pagpasagad sa ubang mga butang. Pagkaalaot ninyong mga Pariseo, gusto kamo sa labing maayong mga lingkuranan sulod sa mga sinaguga ug yukbuan kamo didto sa mga merkado. Pagkaalaot gayud ninyo. Sama kamo sa mga lubong nga walay timaan, nga wala lamang hibaloi sa mga tawo, nga ila diayng gitamakan." Unya, usa sa mga magtutudlo sa balaod miingon kaniya, "Magtutudlo, sa imong pagsulti niini, imo usab kaming gipakaulawan." Si Jesus mitubag, "Pagkaalaot usab ninyong mga magtutudlo sa balaod, gipapas-an ninyo ang mga tawo sa makabuktot nga palas-anon, apan kamo mismo dili man gani mohikap niini bisan sa usa na lang katudlo ninyo aron pagtabang kanila. Pagkaalaot ninyo, nagbuhat kamo og nindot nga mga lubnganan alang sa mga propeta nga gipatay sa inyong mga katigulangan. Sa ingon niini, kamo mismo miangkon nga kamo miuyon sa gibuhat sa inyong mga katigulangan. Kay sila mao'y nagpatay sa mga propeta, ug kamo ang nagbuhat sa ilang mga lubnganan. Tungod niini ang kaalam sa Dios nag-ingon, Padadaan ko silag mga propeta ug mga sinugo, ug ilang lutoson ang uban, ug ang uban ilang patyon. Busa, paninglan ang mga tawo niining panahona tungod sa ilang pagpatay sa tanang mga propeta, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan, gikan sa pagpatay kang Abel ngadto sa pagpatay kang Sakarias, nga gipatay taliwala sa halaran ug sa balaan nga dapit. Oo, sultihan ko kamo, silutan gayud ang mga tawo niining panahona tungod niining tanan. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod! Gitipigan ninyo ang yawi nga mao'y moabli sa pultahan sa kahibalo, apan kamo mismo wala mosulod, ug gisanta ninyo ang buot mosulod niini. Sa dayong biya ni Jesus niadtong dapita, gisaway siya pag-ayo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo, ug nangutana sila kaniya mahitungod sa daghang mga butang. Gisulayan nila siya paglit-ag aron masakpan siya nga nasayop sa iyang gisulti. Usa ka higayon niana, linibo ka mga tawo ang nagpunsiso kaniya, ug tungod niini nagtinumbanay na sila. Miingon si Jesus pag-una sa iyang mga tinun-an, Pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo, nga mao ang pagpakaron ingnon. Bisan unsay gitabunan madayag, ug ang tanang tinaguan mabutyag. Busa, bisan unsay inyong gisulti didto sa ngitngit, madungog diha sa hayag. Ug bisan unsay inyong gihonghong didto sa tinakpan nga lawak, isinggit didto sa mga atop sa kabalayan. Sultihan ko kamo, mga higala, ayaw kamo kahadlok kanila nga makapatay sa lawas, apan wala nay laing mahimo. Tug-anan ko kamo, kinsa ang angay ninyong kahadlukan. Kahadluki ang Dios nga human mo patay, may gahom sa pagtambog kang bisan kinsa ngadto sa impierno. Oo, kahadluki gayud ninyo siya. Dili ba ang 5 ka gagmayng langgam ibaligya man lang og 2 ka dako? Apan walay usa kanila nga malimtan sa Dios. Bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo, giihap niya. Busa, ayaw kamo kahadlok. Labaw pa kaayo kamog bili kaysa daghang gagmayng langgam. Sultihan ko kamo, nga bisan kinsay magsugid atubangan sa katawhan nga siya akoa, mausab kini ang buhaton ngadto kaniya sa Anak sa Tawo atubangan sa mga anghel sa Dios. Apan bisan kinsay maglimod atubangan sa katawhan nga siya akoa, ilimod usab siya sa Anak sa Tawo atubangan sa mga anghel sa Dios. Bisan kinsay magsultig dautan batok sa Anak sa Tawo pasayloon. Apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo dili gayud pasayloon. Kun ikiha kamo nila didto sa mga sinaguga o atubangan sa mga gobernador o mga pangulo, ayaw kamo kaguol kun unsaon ninyo pagpangatarungan o unsay inyong isulti. Kay inig-abot ni anang panahona, tudluan kamo sa Espiritu Santo unsay angay ninyong isulti. Unya may usa ka tawo didto sa pundok nga miingon kaniya, Magtutudlo, sultihi ang akong igsuon nga bahinan ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, Kinsa may naghatag kanakog katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha? Ug mipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo, ug likayin ninyo ang bisan unsang kahakog. Kay ang tinuod nga kinabuhi sa tawo, wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadato. Unya, misugilon si Jesus kanila niining sambingaya. Dihay usa ka dato nga mayuta nga maayog abot. Namalandong siya. Wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may angay kong buhaton? Ah, kini mo ang akong buhaton. Miingon siya sa iyang kaugalingon. Gub-on ko ang akong kamalig ug magtukod ako og mas dako diin akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kabtangan. Unya moingon ako sa akong kaugalingon, pagkabulahan nimo. Anaa na kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom, ug paglipay. Apan ang Dios miingon kaniya, "Oy, buang! Niini gayong gabiuna mamatay ka. Unya, kinsa na may makapanag-iya niya ng tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon?" Ug mitapos si Jesus pag-ingon, "Mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon, apan dili dato sa atubangan sa Dios." Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, "Mao kini ang hinungdan nga nag-ingon ako kaninyo. Ayaw kamo kabalaka sa pagkaon nga inyong gikinahanglan aron kamo mabuhi, o mahitungod sa sapot nga inyong gikinahanglan alang sa inyong lawas. Kay ang kinabuhi mas mahinungdanon pa kaayo kaysa pagkaon, ug ang lawas mas mahinungdanon pa kaayo kaysa sapot. Tan-awa ang mga uwak. Wala sila magpugas, ni mag-ani. Wala sila'y tigumanan o kamalig. Apan ang Dios nagpakaon kanila. Labaw pa kamo kaayog bili kaysa mga langgam. Kinsa ba kaninyo ang makadugang sa gitas-on sa iyang kinabuhi, pinaagi sa pagkabalaka mahitungod niini? Kung dili kamo makadumala, bisan ining gamayng butang, nganong mabalaka man kamo sa ubang mga butang? Tan-awa giun sa pagtubo sa mga ihalas nga kabulakan. Wala sila magbudlay o maghabol alang sa ilang kaugalingon. Apan sultihan ko kamo, nga bisan si Solomon nga dato na kaayo, walay sapot nga ingon katahom sa usa niining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga sagbot nga karong adlawa ania pa, apan ugma wala na kay isugnod man sa hudno, unsa pa kaha kamo? Pagkadyutay sa inyong pagsalig. Busa, ayaw kamo kabalaka sa inyong pagpangitag kanon ug imnon. Kay ang mga tawo nga wala magtuo sa Dios, kanunay nangita niining tanan. Nasayod ang inyong amahan nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. Unaha hinuon pagpahari ang Dios diha sa inyong kinabuhi, ug magsangkap siya kaninyo niining mga butanga. Ayaw kahadlok gamayng panon, kay ang inyong amahan nahimuot sa paghatag kaninyo sa gingharian. Ibaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus. Pagsangkap kamog mga puntil nga dili madunot, ug tiguma ang inyong mga bahandi didto sa langit. Didto dili gayud kini mokunhod, kay walay kawatan nga makahilabot niini o anay nga makakutkot. Kay hain gani ang inyong bahandi, atoa usab didto ang inyong kasing-kasing. Pag-andam kamo sa bisan unsay mudangat. Baksig hugot ang inyong mga biste, ug dagkuti ang inyong mga suga. Sama sa mga sulugoon nga naghulat sa pagbalik sa ilang agalon, gikan sa kumbira sa kasal. Sa dihang moabot ug manuktok ang agalon, ablihan dayon sa mga sulugoon ang pultahan. Bulahan kadtong mga sulugoon nga makaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw ug nag-andam. Sultihan ko kamo nga magbakos siya, palingkuron niya sila sa kananan ug silbihan. Ug bulahan sila kung makaplagan niya nga andam bisan kun moabot siya sa tungang gabii o kaadlaw na. Ug timan ikini, kun nahibalo pa ang tagbalay, kanus-a moabot ang kawatan. Dili gayud siya motugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa, kamo usab, kinahanglan mangandam, kay ang anak sa tawo moabot sa oras nga wala ninyo paabuta. Unya miingon si Pedro, "Ginoo, nagsugilon ka ba niining sambingaya alang kanamo lamang, o gitumong mo ba kini sa tanan?" Ang Ginoo mitubag, "Kinsa ba di ay ang buutan ug maalamon nga sulugoon nga mao'y tugyanan sa iyang agalon pagdumala sa panimalay ug paghatag sa ubang mga sulugoon sa ilang bahin sa pagkaon sa husto nga panahon? Bulahan kadtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo, ang agalon maghimo niadtong maong sulugoon nga tinugyanan sa tanan niyang katigayunan. Apan kun kadtong maong sulugoon moingon sa iyang kaugalingon, "Dugay pa moabot ang akong agalon," ug unya musugod siya pagpamunal sa kauban niyang mga sulugoon nga lalaki ug babaye, ug magpalabig kaon ug inom ug maghubog-hubog. Ug unya mahibalik ang agalon usa ni ana ka adlaw nga wala paabuta sa sulugoon, ug sa panahon nga wala niya hibaloi. Tagud-taguron siya sa iyang agalon ug pahiagumon sa gidangatan sa ubang tampalasan nga sulugoon. Ang sulugoon nga nasayod unsa ang buot ipabuhat kaniya sa iyang agalon, apan dili mag-andam ug dili magtuman sa ipabuhat, latuson sa makadaghan. Apan ang sulugoon nga wala masayod unsa ang gusto sa iyang agalon, unya makabuhat og butang nga tungod niini angay siyang latuson, silutan sa dyutay nga latos. Ang tawo nga gihatagag daghan, paninglag daghan. Apan ang gihatagag daghan pagayod, paninglan usab og mas daghan pa. Mianhi ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan, ug pagkaayo unta kun kini misilaob na. Dunay bunyag nga ako pang dawaton, ug dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Naghuna-huna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait dinhi sa kalibutan? Tug-anan ko kamo. Dili pakigdait ang akong gidala, kun dili pagkabahin-bahin. Sukad karon, ang usa ka panimalay nga may 5 ka sakop mabahin. 3 batok sa 2, ug 2 batok sa 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak nga lalaki, ug ang mga anak nga lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babay, ug ang mga anak nga babay makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babay makigbatok sa iyang mga binalay, ug ang mga binalay makigbatok sa ilang ugangang babay. Miingon usab si Jesus sa mga tawo, Inig kakita ninyo og dag-om nga nagikan sa kasadpan, muingon dayon kamo, muulan dili madugay, ug muulan gayud. Ug sa pagkamatngon ninyo sa hangin nga naghuros gikan sa habagatan, muingon kamo, muinit karon, ug muinit gayud. Mga tigpakaron ingnon, makamao kamong musabot sa kahulugan sa dagway sa yuta ug sa langit, apan nganong dili man kamo makasabot sa kahulugan ni ining panahona? Ug nganong dili man kamo mismo makahukom, unsay angay buhaton? Kun may mukiha kanimo, paningkamot sa pagpakig-uli kaniya samtang anaa pa kamo sa dalan, aron dili kaniya dad-on ngadto sa maghuhukom ug itugyan kaniya ngadto sa pulis ug ibalhog kaniya ngadto sa bilangguan. Timan-i kini, dili kagayod buhian hangtod kabayran mo ang katapusang usa ka dako sa imong multa. Niadtong higayuna, may mga tawo didto nga misugilon kang Hesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon si Jesus kanila, Nagtuo ba kamo nga labaw pa sila ka makasasala kaysa ubang Galileanhon tungod kay gipamatay kini mga tawhana sa maong paagi? Dili. Sultihan ko kamo nga kun dili kamo maghinulsol ug mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Mahitungod niadtong 18 nga nangamatay didto sa Siloam, kay natumpagan sa tore. Naghuna-huna ba kamo nga kadto sila mas dautan pa kaysa tanang lumulupyo sa Jerusalem? Dili. Sultihan ko kamo nga kun dili kamo maghinulsol ug mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Unya, misulti si Jesus kanila niining sambingaya. May usa ka tawo nga may kahoyng igera diha sa iyang parasan. Miadto siya aron pagpangita og bunga niini, apan wala siya nakaplagan. Busa, miingon siya sa iyang hardinero, 'Tan-awa ra, 3 na karon ka tuig nga nag-anhian ako dinhi aron pagpangitag bunga niining kahuya, apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa, putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta.' Apan ang hardinero mitubag, 'Pasagdi una, sir. Bisan ining tuiga na lamang kay akong kalutan ang palibot sa punuan ug unya akong abunuhan. Kun mamunga kini sa sunod tuig, maayo. Apan kun dili, ipaputol kini.'" Usa ni ana ka adlawng igpapahulay, nagtudlo si Jesus didto sa usa ka sinagoga. Didto may babaye nga giyawaan ug tungod niini nasakit siya sulod na sa 18 ka tuig. Nagtikuko siya ug dili na makatuyhad. Sa pagkakita ni Jesus kaniya, miingon siya sa babaye, "Naayo na ikaw sa imong sakit." Iyang gihikap ang babaye ug diha-diha nakatuyhad ang babaye ug gidayeg niya ang Dios. Ang opisyal sa sinagoga nasuko nga si Jesus nag-ayo sa masakiton sa adlawng igpapahulay ug miingon siya sa mga tawo, "May 6 ka adlaw nga kita makatrabaho. Anhi kamo na ng mga adlaw kung gusto kamong mamaayo, apan dili sa adlawng igpapahulay." Mitubag ang Ginoo kaniya, "Mga tigpakaron ingnon kamo. Dili ba nga sa adlawng igpapahulay, bisan kinsa kaninyo mubadbad man sa inyong baka o asno gikan sa kwadra, ug dad-on ninyo kini ngadto sa gawas aron paimnon? Karon, ani ay kaliwat ni Abraham nga gipaantos ni Satanas, sulod na sa 18 ka tuig. Dili ba siya mahimong ayuhon sa adlawng igpapahulay?" Naulaw ang tanan niyang mga kaaway sa pagkadungog nila sa tubag niya, samtang ang tanang mga tao nalipay sa kahibulungang mga buhat ni Jesus. Si Jesus miingon, "Sama sa unsa man ang paghari sa Dios, ug sa unsa kuman kini itandi? Kini sama sa usa ka liso sa mustasa nga gipugas sa usa ka tawo sa iyang uma. Miturok kini ug nahimong kahoy, ug nagsalag ang mga langgam diha sa mga sanga niini." Unya nangutana pag-usab si Jesus, "Sa unsa ko ba itandi ang paghari sa Dios? Sama kini sa igpapatubo sa pan nga gikuha sa usa ka babay ug gisagol sa usa ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok minasa." Mipadayon si Jesus paingon sa Jerusalem ug nanudlo siya sa kalungsuran ug sa kabalangayan nga iyang giagian. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, "Sir, jutay ra ba ang maluwas?" Si Jesus mitubag, "Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Mubangon ang pangulo sa panimalay ug sirhan niya ang pultahan. Unya magtindog kamo didto sa gawas ug magsugod kamo pagtuktok sa pultahan ug moingon, 'Sir, ablihi intawon ang pultahan.' Ug mutubag siya kaninyo, 'Wala ako mahibalo kung taga diin kamo.' Unya mutubag usab kamo, 'Mikaon ug miinom kami uban kanimo, ug diha kami sa nanudlo ikaw sa among lungsod.' Apan mutubag siya pag-usab, 'Wala ako mahibalo kung taga diin kamo. Palayo kamo kanako, kamong mga dautan.' Maghilak unya kamo ug magkagot ang inyong mga ngipon inig kakita ninyo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob ug sa tanang mga propeta didto sa gingharian sa Dios, samtang kamo adto ra sa gawas. Daghang mga tawo ang mangabot gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug gikan sa amihanan ug sa habagatan nga motambong sa kan-anan didto sa gingharian sa Dios. Ug unya adunay naulahi nga mahiuna, ug aduna usay nahiuna nga maulahi." Niadtong higayuna, may pipila ka mga Pariseo nga miabot kang Jesus ug miingon kaniya, Kinahanglan nga mopahawa ka dinhi ug moadto sa ubang dapit kay si Herodes buot mopatay kanimo." Si Jesus mitubag, "Adtoa, ug suginli ka ng mananap nga milo. Naghingilin ako sa mga yawa ug nag-ayo sa mga masakiton. Karon ug ugma ug sa ikatulo ka adlaw akong tapuson ang akong buluhaton. Apan mopadayon gayud ako sa kumpanaw karong adlaw, ugma ug sa sunod nga adlaw. Dili maayo sa usa ka propeta nga patyon sa gawas sa Jerusalem. Jerusalem, oh Jerusalem! Imong gipamatay ang mga propeta ug gibato ang mga sinugo nga gipadala sa Dios kanimo. Pagkadaghang higayon nga buot ako mugakos sa tanan mong mga anak, ingon sa usa ka himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako. Apan dili ka buot nga buhaton ko kini. Karon, ang imong balay biyaan sa hingpit. Dili ka na makakita kanako hangtod sa adlaw nga ikaw moingon, 'Bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo.'" Usa ni ana ka adlawng igpapahulay, miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang Pariseo aron mukaon, ug gipanid-an siya pag-ayo sa mga tawo. Unya dihay tawo nga ang mga bitiis ug mga bukton nang hupong nga miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo. "Gitugot ba sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlawng igpapahulay?" Apan wala sila motubag. Unya gigunitan ni Jesus ang tao ug giayo og gipalakaw. Unya miingon siya kanila. "Kun usa kaninyo may anak o may baka nga mahulog sa atabay sa adlawng ipapahulay, dili ba ninyo kuhaon kini ni ana gayong adlaw?" Apan wala sila makatubag sa iyang pangutana. Namatikdan ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kananan, busa misugilon siya niining sambingaya ngadto kanilang tanan. "Kun dapiton gani kamo sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang halangdon kay kanimo, ug ang nagdapit kaninyong duha muduol og moingon kanimo, 'Siya'y palingkura diha.' Unya maulawan ka ug mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Apan kun dapiton ka, adto hinuon lingkod sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo muduol og moingon, 'Higala, balhin ngari sa pinasidunggang dapit.' Sa ingon niini, kapasidunggan ka sa atubangan sa tanang dinapit. Kay kadtong magpataas, ipaubos, ug ang magpaubos, ipataas." Unya, miingon si Jesus sa nagdapit kaniya. "Kun ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala o ang imong mga igsuon o ang imong mga paryente o ang mga dato nimong mga silingan, kay sila mobalos pagdapit kanimo. Ug sa ingon niini, mabaslan ka sa imong gibuhat. Kun magkumbira ka, maoy dapita ang mga kabus, ang mga bakul, ang mga piang, ug ang mga buta, ug mabulahan ka, kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan ka ra sa Dios, inig kabanhaw sa mga matarong." Usa sa mga tawo nga nagtambong sa kananan nakadungog niini ug miingon siya kang Jesus. "Bulahan kadto makatambong sa kananan didto sa gingharian sa Dios." Si Jesus miingon kaniya. "May tawo nga naghimog dakong kumbira ug daghang mga tawo ang iyang gidapit. Sa pag-abot na sa adlaw sa kumbira, iyang gipadala ang iyang sulugoon aron pagpahibalo sa iyang mga dinapit nga andam na ang tanan. Apan namalibad ang tagsa-tagsa kanila. Ang una miingon sa sulugoon, 'Nakapalit ako yuta ug kinahanglan nga moadto ako aron pagsusi niini. Pasayloa nga dili ako makatambong.' Ang ikaduha miingon, 'Nakapalit akog 5 ka parisan nga baka ug paingon ako ngadto aron sulayan sila. Busa pasayloa nga dili ako makatambong.' Ug ang ikatulo miingon, 'Bag-o pa akong gikasal, Busa dili ako makatambong." Tungod niini, mipauli ang sulugoon ug gisuginlan niya sa tanan ang iyang agalon. Labihang sukua sa iyang agalon ug miingon sa sulugoon, "Lakaw, pagdali ngadto sa mga kadalanan ug kasuok-suokan sa lungsod, ug dad-a nganhi ang mga kabus, ang mga bakul, ang mga buta ug ang mga piang." Wala madugay miingon ang sulugoon, "Sir, natuman na ang imong sugo, apan may bakante pa." Busa, ang agalon miingon sa sulugoon, "Lakaw ngadto sa kadalanan ug sa kasuokan nga gawas sa lungsod, ug paanhia ang mga tawo aron mapuno ang akong balay. Sultihan ko kamo, walay usa niadtong una kong gidapit nga makatilaw sa akong kumbira." Dihay dakong panon sa mga tawo nga mikuyog kang Hesus ug miatubang siya kanila ug miingon, "Kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Ug kinsa katong dili mopas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kun usa kaninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini ug iyang bana-banaon pila ang magasto aron pagsuta kun may igo ba siyang salapi nga ikapahuman niini. Kay kun dili kini niya buhaton, unya dili mahuman ang tore tapos niya ikapahimutang ang patukuranan, biay-biayon unya siya sa tanan nga makakita sa gisangputan. Ug moingon sila, 'Kining tawhana nagpatuga-tugag tukod og tore, apan dili diay makahuman niini.' Kun ang usa ka hari nga may 10,000 ka sundalo makiggubat batok sa laing hari nga may 200,000 ka sundalo, iya unang tun-an ug hukman kun makasukol ba siya sa maong hari. Kun dili siya makasukol, magpadala siya og mensahero sa pagtagbo sa maong hari samtang atua pa siya sa layo, aron makigsabot-sabot alang sa kalinaw. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an gawas kun iyang biyaan ang tanan nga anaa kaniya. Ang asin maayo. Apan kun kini kawad-an sa iyang kaparat, dili na kini maparat pag-usab. Dili na kini magpulo sa yuta o magamit nga abono, kun dili ilabay na lamang. Busa, pamati kun may dalunggan kamo." Usa ni ana kahigayon, may daghang mga kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya, ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon, "Kining tawhana nagabiabi sa mga makasasala ug nakigsalo pa gani kanila sa pagpangaon." Tungod niini, misugilon kanila si Jesus og usa ka sambingay. "Pananglit usa kaninyo may 100 ka karnero ug nawala ang usa niini. Unsa may iyang buhaton? Iyang biyaan ang 99 didto sa sibsibanan ug pangitaon niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makit-an. Sa makit-an na niya kini, malipay siya pag-ayo ug iya kining pas-anon ug dad-on pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala ug mga silingan, 'Maglipay kita, kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero.' Sultihan ko kamo, nga ingon usab niini ang mahitabo. Mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol, kaysa 99 ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan sa paghinulsol. Sa laing bahin, pananglit ang usa ka babayi nga may 10 ka tagsa ka salapi, unya kawad-an og usa. Unsa may iyang buhaton? Magdagkot siya og suga ug manilhig sa iyang balay, ug iya gayud kining pangitaon hangtod nga makit-an. Ug sa makit-an na niya kini, tawgo niya ang iyang mga higala ug mga silingan. Moingon siya kanila, 'Maglipay kita, kay akong nakaplagan ang nawala kong usa ka salapi.' Sultihan ko kamo, nga ingon usab niini ang mahitabo. Mangalipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol." Ug mipadayon si Jesus sa pag-ingon, Dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana, ang manghod miingon sa iyang amahan, "Tay, hatagin ako sa kong bahin sa katigayunan." Busa, gibahin sa amahan ang iyang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw, gibaligya sa manghod ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit, diin giusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan, hangtod nga nahurot ang tanan. Unya, miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita ug nahimo siyang walay nahut. Busa, mialagad na lang siya sa usa sa mga lumulupyo niadtong dapita ug gipadala siya ngadto sa uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot na lang unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilaog ngadto sa mga baboy tungod kay walay mihatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa dako niyang sayop ug miingon siya, "Nagsubra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan, samtang ako, ania, hapit na mamatay sa kagutom. Busa, mupauli ako ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya. Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ko angay ilhon nga imong anak. Isipa na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan." Busa, milakaw siya ug mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak ug midagan aron pagtagbo kaniya, ug unya migakos ug mihalok kaniya. Unya miingon ang anak ngadto sa amahan, "Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ko angay ilhon nga imong anak." Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon. "Dali," miingon siya. "Dad-a ngari ang labing maanindot nga biste ug isulob kaniya. Sulobi usab og singsing ang iyang tudlo ug sapatusi siya. Ug kuhaa ang pinatambok nga nating baka ug ihawa kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay na apan karon nabuhi. Nawala siya apan karon nakit-a na." Busa, gisugdan nila ang kumbira. Niining higayuna, didto sa uma ang anak nga magulang. Sa iya ng pagpauli ug sa diha nga duol na siya sa balay, nabati niya ang huni ug ang panagsayaw. Busa, iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon ug iyang gipangutana, "Nag-unsa man kamo diha?" Mitubag ang sulugoon, "Ang imong manghod mipauli na ug gipaihaw sa imong amahan ang pinatambok nga nating baka tungod kay nahiuli man nga maayog lawas ang imong igsuon." Nasuko ang magulang ug wala mosulod sa balay. Busa, migula ang iyang amahan ug gialam-alaman siya aron mosulod. Apan mitubag siya, "Tay, huna-huna aragod. Sulod sa daghang mga tuig nag-alagad ako kanimo ingon sa usa ka ulipon ug wala gayud ako makasupak sa imong mga sugo. Apan unsa may imong gihatag kanako? Wala gayud. Bisag nati nga kanding na lang unta aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak nag-usik-usik sa tanan mong katigayunan uban sa mga daotang babae, ug sa iyang paghiuli imo hinuong giihawan sa pinatambok nga nating baka." Ang amahan mitubag, "Anak, ikaw kanunay nga uban kanako, ug imo ang tanan kong katigayunan. Apan kinahanglan gayud nga magkumbira ug maglipay kita, kay ang imong igsuon namatay, ug karon nabuhi. Nawala siya, ug karon nakaplaga na." Ug miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, Dihay usa ka dato nga may piniyalan, ug gisuginlan siya nga ang iyang salapi giusik-usikan lamang sa iyang piniyalan. Busa, iyang gitawag ang piniyalan ug giingnan, "Unsa man kining akong nadungog mahitungod kanimo? Hatagi akog hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan, kay sukad karon dili ka na piniyalan." Busa, miingon sa iyang kaugalingon ang piniyalan, "Papahawaon na ako sa akong agalon, Unsa na may akong buhaton? Wala ako'y igong kusog sa pagtrabaho og bug-at, ug maulaw usab ako nga magpakilimos. Ah, mao kini ang akong buhaton aron kon papahawaon nako sa akong trabaho, may mga higala unya ako nga mopasaka kanako sa ilang balay. Busa, iyang gitawag ang tanang mga utangan sa iyang agalon. Ang una iyang gipangutana, "Pila bay utang nimo sa akong agalon?" 100 ka tarong nga lana, mitubag ang tawo. "Ania ang imong bali, lingkod, ug kalim-an lang ang isulat, matud sa piniyalan." Ug giingnan niya ang usa, "Ug ikaw, pila may imong utang?" 1,000 ka bakid nga trigo, mitubag ang tawo. "Ania ang imong bali, 800 lang ang isulat," miingon ang piniyalan. Ang agalon niining tikasan nga piniyalan, midayeg kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kay ang mga tawo niining kalibutana, mas maantigo mo dumala sa ilang buluhaton kaysa mga tawo nga iya sa kahayag. Ug si Jesus mipadayon sa pag-ingon, Busa, sultihan ko kamo. Pagbaton kamog mga higala pinaagi sa mga bahandi niining kalibutana, aron inig kahurot na niini, dawaton kamo didto sa walay katapusang puloy-anan. Kinsa kadtong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko. O kinsa kadtong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko. Busa, kung kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi niining kalibutana, kinsay mopiyal kaninyo sa tinuod nga bahandi? O kung dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay muhatag kaninyo sa mga butang nga inyo? Walay tawo nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay iyang dumtan ang usa, ug ang usa iyang higugmaon. Unungan niya ang usa, ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo mahimong magpaulipon sa Dios ug sa salapi. Sa pagkadungog sa mga Pariseo niining tanan, ilang gibugal-bugalan si Jesus kay makisapi man sila. Miingon si Jesus kanila, Nagpakamatarong kamo atubangan sa mga tawo, apan nasayod ang Dios sa inyong mga kasing-kasing. Kay ang giisip sa mga tawo nga bililhon kaayo, walay bili sa atubangan sa Dios. Ang balaod ni Moises ug ang mga sinulat sa mga propeta hangtod lamang sa panahon ni Juan nga magbubunyag. Sukad niadto, gisangyaw ang maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios, ug nakigbisog ang tagsa-tagsa ka tawo sa pagsulod niini. Apan mas masayon pang mahanaw ang langit ug ang yuta kaysa pagwagtang bisan sa labing dyutay bahin sa balaod. Kinsa kadtong mubulag sa iyang asawa ug mga sawag lain nakapanapaw, ug ang nangasawa sa babae nga gibulagan sa iyang bana nakapanapaw usab. May usa ka dato nga nagsulob sa mahalon kaayo nga bisti ug nagpuyo sa kabuhong matag adlaw. May usa-usab ka kabus nga ginganlag Lazaro. Ang iyang lawas nalukop sa mga nuka. Naglubog siya duol sa pultahan sa balay sa dato. Namasin nga makakaon sa mga mumhu nga nangatagak gikan sa lamisa sa dato. Nanuol usab ang mga iro ug mitilap sa iyang mga nuka. Unya, namatay si Lazaro ug gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. Ang dato namatay usab ug gilubong, ug nag-antos pag-ayo didto sa Hades. Unya, miyahat siya ug nakita niya didto sa layo si Abraham ug sa iyang kiliran diha si Lazaro. Busa, misinggit siya ngadto kang Abraham, "Amahan, kaluy intawon ako ug ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila, kay nag-antos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo." Apan si Abraham mitubag, "Anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro lunlun lamang kadautan ang iyang nahiaguman. Apan karon malipayo na siya diri, samtang ikaw diha nag-antos. Gawas pa niining tanan, ana ay lawom nga bungaw nga nag-ulang kanato, aron walay makatabok gikan diri nganha kanimo, Ug gikan diha ngari kanamo." Ang dato mitubag, "Kun mao ka na, amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo. Kay aduna ako'y 5 ka igsuong lalaki. Paadtua siya aron kapasidan-an sila, aron dili mahianhin ining dapit sa kasakitan." Si Abraham miingon, "Atua didto si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila na'y mahibalo sa pagpamati sa isulti ni Moises ug sa mga propeta." Ang dato mitubag, "Apan amahan, dili pa ka naigo. Kun adunay mabanhaw ug moadto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala." Apan miingon si Abraham, "Kun dili gani sila motuo kang Moises ug sa mga propeta, dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw." Unya, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Ang mga butang nga makaangin sa mga tawo sa pagpakasala, mahitabo gayud. Apan alaot ang tawo nga tungod kaniya, mahitabo kining mga butanga. Maayo pa kaniya nga hiktan ang iyang liog sa usa ka dako nga galingang bato ug itambog siya ngadto sa dagat, kaysa makaangin sa usa niining gagmayng mga bata sa pagpakasala. Busa, pagmatngon kamo. Kun ang imong isigkatawo makasala, badlunga siya, ug kun maghinulsol, pasayloa. Kun makasala siya kanimo sa makapito, sulod sa usa ka adlaw, ug sa matag higayon muanha siya kanimo ug moingon, "Naghinulsol ako," kinahanglan imo siyang pasayloon. Ang mga apostoles miingon sa Ginoo, "Dugangi ang among pagtuo." Ug ang Ginoo mitubag, "Kun duna kamoy pagtuo nga sama sa gidak-on sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga sikomoro, 'Maibot ug mabalhin ka ngadto sa dagat,' ug kini mutuman kaninyo. Pananglitan, adunay usa kaninyo nga may sulugoon nga nagdaro o nag-atiman sa mga karnero. Inig-abot niya gikan sa uma, ingnon ba nimo siya, 'Pagdali diha, aron mukaon ka'? Dili gayud. Imo hinuon siyang ingnon, 'Andama ang akong panihapon, ug unya pagbakos, ug silbihi ako. Human akog kaon, ikaw na usab.' Ang usa ka sulugoon dili angay pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo, dili ba? Mausab kamo. Kung nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingna ninyo, 'Mga sulugoon kami, ug nagbuhat lamang sa among katungdanan.'" Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria ug Galilea. Samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya og 10 ka sanlahon. Nagpaantaw sila og naninggit, "Jesus! Magtutudlo! Kaluyin taon kami!" Nakita sila ni Jesus og giingnan, "Lakaw, ug pahiling kamo sa mga pari." Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang usa kanila, sa pagkakita nga naayo na siya, mibalik nga nagdayeg sa Dios sa kusog nga tingog. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug nagpasalamat kaniya. Samarianhon kadtong tawhana. Unya miingon si Jesus, "Dili ba 10 man katawo ang nangaayo? Hain naman ang 9. Nganong kiniramang langyaw ang mibalik aron pagpasalamat?" Ug miingon kaniya si Jesus, "Tindog ug lakaw. Ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo." May mga Pariseo nga nangutana kang Jesus kung kanus-a maghari ang Dios. Mitubag siya, "Ang paghari sa Dios dili butang nga inyong makita. Walay makaingon ani ara o ato ara, kay ang paghari sa Dios anaa sa sulod ninyo." Unya miingon siya sa mga tinun-an, "Moabot ang panahon nga mangandoy kamo pagtan-aw sa usa sa mga adlaw sa Anak sa Tawo, apan dili gayud kamo makakita niini. Adunay daghan nga moingon, 'Tua didto!' o 'Dia diri!' Apan ayaw kamo pag-adto aron pagsusi niini. Ingon nga ang kilat mukilab tadlas sa kalangitan gikan sa usa ka bahin niini ngadto sa pikas nga bahin, mao usab unya ang pag-abot sa Anak sa Tawo. Apan una sa tanan, kinahanglang mag-antos siya pag-ayo ug unya isalikway sa mga tawo nga nagpuyo niining panahona karon. Ingon sa nahitabo sa panahon ni Noe, mao usab unya ang mahitabo inig-abot sa Anak sa Tawo. Nagpadayon ang tanan pagpangaon ug pagpanginom ug pagminuay hangtod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Unya miabot ang lunop ug milumos kanilang tanan. Mahisama usab kini sa panahon ni Lot. Ang tanan nagpadayon pagpangaon ug pagpanginom, pagpamalit ug pagpamaligya, pagpananom ug pagpamuhat og balay. Sa adlaw nga mibiya si Lot sa Sodoma, ang kalayo ug asupre miulan gikan sa langit ug mitabon kanilang tanan. Mauusab unya kini ang mahitabo sa adlaw nga ipadayag ang Anak sa Tawo. Ang atua sa ibabaw sa atop sa iyang balay niadtong adlawa, kinahanglan nga dili manaog ug mosulod sa iyang balay aron pagkuha sa iyang mga kabtangan. Ang atua usab sa iyang uma, kinahanglan nga dili mo pauli sa iyang balay. Hinumdumi ninyo ang asawa ni Lot. Ang maninguha pagluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang magwagtang sa iyang kinabuhi, magluwas niini. Niadtong gabhiuna, may duha ka tawo sa higdaanan. Kuhaon ang usa, ug ang usa ibilin. Ug may duha ka babayi nga magaling. Kuhaon usab ang usa, ug ang usa ibilin. Ang mga tinun-an nangutana kaniya, "Asa man, Ginoo?" Si Jesus mitubag, "Hain gani ang lawas nga patay, adto usab didto magpundok ang mga agila." Unya, gisugilon ni Jesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo ug dili gayud nila wad-on ang paglaom. Sa usa ka lungsod, dihay usa ka maghuhukom nga walay kahadlok sa Dios o pagtahod sa mga tawo. Ug may usa ka byuda niadtong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Miingon ang byuda, "Tabangi intawon ako batok sa akong kaaway." Sulod sa taas nga panahon ang maghuhukom midumili pagtabang kaniya. Apan sa katapusan, miingon siya sa iyang kaugalingon, "Bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios o pagtahod sa mga tawo, apan tungod kay nagsigi man og samok kanako kining maong byuda, panalipdan ko na lang ang iyang katungod. Kay kun dili ko kinibuhaton, magsigi siyag balik-balik, hangtod nga kaupsan akog pailob." Ug mipadayon ang Ginoo, "Pamatian ninyo ang gisulti ni adtong daotang huwes. Karon, dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabii? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat niini. Apan makakaplag baka og pagtuo ang Anak sa Tawo dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot?" Gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga nagtuo nga sila maayong tawo ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pag-ampo. Ang usa Pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang Pariseo nagtindog ug nagampo sa kinaugalingon, "Nagpasalamat ako kanimo, o Dios, nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa akog 2 ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimog ikapulo sa tanan kong abot." Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, "O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala." Unya miingon si Jesus, "Sultihan ko kamo, nga ang kobrador sa buhis ug dili ang Pariseo mao ang gikahimut-an sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. May mga tawo nga nagdala sa ilang mga gagmayng bata ngadto kang Hesus aron hikapon niya sila. Hikit-an sila sa mga tinun-an og gikasab-an. Apan gipaduol sila ni Jesus ug miingon siya, "Pasagdi ninyo ang mga bata nga moduol kanako. Ayaw sila pugngi, kay ang gingharian sa Dios ila sa mga sama kanila. Timan-i ninyo kini, bisan kinsa nga dili modawat sa gingharian sa Dios sama sa usa ka bata, dili makasulod niini." Usa ka pangulo sa mga Hudeo nangutana kaniya, "Maayong magtutudlo, unsa may akong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon?" Si Jesus nangutana kaniya, "Nganong gitawag mo man ako nga maayo? Walay maayo gawas lamang sa Dios. Nasayod ka sa kasuguan: ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw pagsaksig bakak. Tahura ang imong amahan ug inahan." Ang tawo mitubag, "Gituman ko na kining tanang mga sugo, sukad pa sa akong pagkabatan-on." Sa pagkadungog ni Jesus niini, iyang giingnan ang dato, "Usa pa ka butang ang kinahanglan mong buhaton. Ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus, ug makabaton kag bahandi didto sa langit. Unya, balik ug sunod kanako." Apan sa pagkadungog sa tawo niini, nasubo siya pag-ayo tungod kay dato man siya kaayo. Nakita ni Jesus nga nasubo ang tawo, busa miingon siya, "Pagkalisod gayud alang niadtong daghan og bahandi sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Masayon pa sa usa ka kamelyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa usa ka dato pagsulod sa gingharian sa Dios." Ang mga nakadungog niini nangutana, "Kun mao kana, kinsa ra man diay ang maluwas?" Mitubag si Jesus, "Ang dili mahimo sa tawo, mahimo sa Dios." Unya miingon si Pedro, "Timan ibaya nga gibiyaan namo ang among panimalay aron pagsunod kanimo." Ug si Jesus miingon kanila, "Tinuod kana, ug sultihan ko kamo niini, nga bisan kinsa ang mobiya sa iyang puloy-anan, o asawa, o mga igsuon, o mga ginikanan, o mga anak tungod sa gingharian sa Dios, makadawat og daghan pang mga panalangin niining panahona ug kinabuhing dayon sa umaabot nga panahon." Unya gitigom ni Jesus ang 12 ka tinun-an ug giingnan sila, "Pamati kamo, nagpadulong kita sa Jerusalem, diin matuman ang tanang butang nga gisulat sa mga propeta mahitungod sa Anak sa Tawo. Itugyan siya ngadto sa mga dili Hudiyo, ug ila siyang bugal-bugalan, pakaulawan og lud-an. Ila siyang latuson ug unya patyon. Apan mabanhaw siya sa ikatulong adlaw." Wala makasabot ang mga tinun-an bisan usa na lamang niining mga butanga. Ang kahulugan sa mga pulong nalilong kanila ug wala nila masabti ang gisulti ni Jesus. Sa nagkaduol si Jesus sa Jericho, may usa ka buta nga naglingkod ug nagpakilimos diha sa daplin sa dalan. Sa pagkadungog niya sa paglabay sa panon sa mga tawo, nangutana siya, "Unsa man karon?" "Si Jesus nga taga Nazaret mulabay dinhi." Miingon sila kaniya. Unya misinggit siya, "Jesus, anak ni David, kaluoyi intawon ako." Tungod niini, gikasab-an siya sa mga tawo nga naguna ug gipahilom siya. Apan mikusog hinuon siya pagsinggit, "Anak ni David, kaluoyi intawon ako!" Busa mihunong si Jesus ug misugo nga ang buta dad-on ngadto kaniya. Sa nahiduol na siya, nangutana si Jesus kaniya, "Unsa may buot mong buhaton ko alang kanimo?" Mitubag siya, "Sir, gusto unta ako nga makakita pag-usab." Ug giingnan siya ni Jesus, "Makakita ka. Ang imong pagtuo mao'y nakaayo kanimo." Ug diha-diha nakakita siya og misunod kang Hesus ug nagpasalamat sa Dios. Sa pagkakita niini sa mga tawo, gidayeg nilang tanan ang Dios. Si Jesus miabot sa Jerico ug samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlag Sakeo nga pangulo sa mga kobrador sa buhis. Naninguha siya pagtan-aw kun kinsa si Jesus. Apan mubo si Sakeo ug wala siya makakita kang Jesus tungod sa panon sa mga tawo. Busa midagan siya una sa panon ug misaka sa kahoy sikomoro aron makakita siya kang Jesus nga moagi ni adtong dalana. Sa pag-abot na ni Jesus ni adtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Sakeo, "Kanaog dayon, Sakeo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlawa." Midali pagkanaog si Sakeo ug sa dakong kalipay midawat kang Jesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol. "Kining tawhana namisita sa balay sa usa ka makasasala." Ug mitindog si Sakeo ug miingon sa Ginoo, "Sir, paminaw! Ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabos. Ug kun ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siyag 4 ka pilo." Si Jesus miingon kaniya, "Karong adlawa miabot ang kaluwasan niining balaya. Kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham. Kay mianhi ang Anak sa Tawo aron pagpangita ug pagluwas sa nawala." Samtang naminaw sila niini, misugilon si Jesus og usa ka sambingay ngadto kanila. Niadtong tungura, hapit na moabot si Jesus sa Jerusalem, ug naghunahuna ang mga tawo nga hapit na madayag ang gingharian sa Dios. Busa miingon siya, "May usa ka halangdong tawo nga moadtuay sa usa ka layong nasod aron himuong hari ug human niana mopauli sa ila. Sa wala pa siya mugikan, gipatawag niya ang iyang 10 ka sulugoon ug gihatagan niya ang tagsa-tagsa kanila og usa ka salapi ug giingnan sila, 'Ipatigayon ninyo kini samtang wala ako dinhi.' Apan gikasilagan siya sa iyang mga katagilungsod, busa nagsugo silag mga tawo pagsunod kaniya nga nagdala sa protesta nga nag-ingon, 'Dili kami gusto nga kining tawhana mo'y maghari kanamo.' Apan siya nahimo gayong hari, ug unya mipauli. Ug gipatawag dayon niya ang iyang mga sulugoon nga gihatagan niya kwarta aron hisayra niya pila ang ilang ganansya. Ang una miadto kaniya og miingon, 'Sir, nakaganansya akog 10 gikan niadtong puhunan nga imong gihatag kanako.' Ug miingon ang taong halangdon, 'Maayo, buotan ka nga sulugoon, kay kasaligan ka man sa gagmay mga butang, piyalan ko ikaw sa 10 ka syudad.' Miadto usab ang ikaduhang sulugoon ug miingon, 'Sir, nakaganansya akog 5 gikan sa puhunan nga imong gihatag kanako.' Ang agalon miingon kaniya, 'Piyalan ko ikaw sa 5 ka syudad.' Ug ang ikatulong sulugoon miadto kaniya ug miingon, 'Sir, aniya ang imong salapi. Giputos ko gayud kini og panyo, kay nahadlok ako kanimo, tungod kay higpit ka ra ba kaayo. Nagkuha ka sa dili imo ug nag-ani sa wala nimo ipugas.' Ug miingon siya sa iyang sulugoon, 'Wala kay hinungdan. Gamiton ko ang imong kaugalingong mga pulong sa paghukom kanimo. Nasayod ka man di ay nga ako higpit kaayo. Nagkuha sa dili ako ug nag-ani sa wala ko ipugas. Ngano nga wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi? Madawat ko unta kini nga may tubo sa akong pagbalik.' Unya, miingon siya niadtong nagtindog didto, 'Kuhaa ka ng kwarta nga naa kaniya ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may 10 ka salapi.' Miingon sila kaniya, 'Apan sir, duna na siya 10 ka kwartang bulawan.' Unya mitubag siya, 'Sultihan ko kamo nga ang tanan nga anaay iya dugangan, apan siya nga wala gayoy iya, bisan pa ang dyutay nga anaa kaniya, kuhaon pagayod. Ug karon mahitungod sa akong mga kaaway nga dili gusto nga maghari ako kanila, dad-a sila dinhi ug pamatya sa akong atubangan." Si Jesus misulti niini ug unya mipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga nag-una kanila. Sa nagkaduol siya sa Betfahe ug Betania, didto sa bungtod sa mga Olibo, gipadala niya pag-una ang duha niya ka tinun-an ug gitugon. "Lakaw kamo ngadto sa balangay nga anaa sa unahan. Ug inigsulod ninyo, inyong makaplagan ang usa ka nating asno nga gihigot ug wala pa kakabay-i. Badbari ninyo kini ug dad-a dinhi. Kun may mangutana kaninyo ngano nga inyo kining gibadbaran, ingna siya, nagkinahanglan ang agalon niini." Ug miadto sila ug ilang nakita ang tanan sumala gayud sa gisulti ni Jesus kanila. Samtang nagbadbad sila sa asno, nangutana ang mga tag-iya niini. "Nganong inyo man kanang gibadbaran?" Unya mitubag sila. "Nagkinahanglan niini ang agalon." Ug ilang gidala ang asno ngadto kang Hesus. Unya gihapinan nila ang buko-buko sa asno sa ilang mga kupo ug gipakabayo nila si Jesus niini. Samtang nagsakay siya sa asno, gipamuklad sa mga tawo ang ilang mga kupo diha sa dalan nga iyang agian. Sa nagkaduol na si Jesus sa Jerusalem, sa dapit diin ang dalan naglugsong sa bungtod sa mga Olibo, ang dakong panon sa iyang mga sumusunod nagsugod sa pagpasalamat ug pagdayeg sa Dios sa kusog nga tingog tungod sa kahibulungang mga buhat nga ilang nakita. Dalaygon ang hari nga miani sa ngalan sa Ginoo. Pakigdait didto sa langit ug dalaygon ang Dios. Miingon sila. Unya, pipila sa mga Pariseo nga diha sa panon miingon kang Hesus. "Magtutudlo, pahinuma ang imong mga tinun-an." Si Jesus mitubag kanila. "Sultihan ko kamo, nga kun maghilom sila, maninggit ang mga bato." Nagkaduol na siya sa syudad, ug sa iyang pagkakita niini, mihilak siya ug miingon. "Kun nasayod ka paunta karong adlawa, kun unsa ang gikinahanglan alang sa kalinaw. Apan karon, dili ka makakita niini. Kay moabot ang mga adlaw nga libutan ka sa imong mga kaaway, ug alihan ka ug atakihon nila sa tanang dapit. Gub-on ka sa hingpit ug pamatyon ang mga tawo nga nagpuyo diha kanimo. Ug walay usa ka bato nga ibilin nila sa nahimutangan niini, kay wala nimo ilha ang panahon nga mianhi ang Dios aron pagluwas kanimo." Misulod si Jesus sa templo ug giabog niya ang mga nagpatigayon didto. Giingnan niya sila, "Nasulat sa kasulatan nga ang Dios nag-ingon, ang akong balay tawgon nga balay alampuanan, apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan." Matag adlaw nagtudlo si Jesus didto sa templo. Ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga pangulo sa mga tawo buot untang mopatay kaniya. Apan wala sila'y nahimo tungod kay ang tanang tao nagpadayon man pagpamati sa tanan niyang gisulti. Usa ka adlaw ni ana, samtang nagtudlo si Jesus sa mga tawo ug nagwali sa maayong balita didto sa templo, miabot ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod uban sa mga punuan sa mga Hudeo. Miingon sila kaniya. "Tug-ani kami kung unsay imong otoridad sa pagbuhat niining mga butanga, ug kinsa may naghatag kanimog katungod sa pagbuhat niini?" Si Jesus mitubag kanila. "Karon, mangutana usab ako kaninyo. Tug-ani ako, diin man gikan ang katungod ni Juan sa pagbunyag? Sa Dios ba o sa tawo?" Ug ilang gitimbang-timbang kini. "Unsa may atong isulti? Kun moingon kita nga gikan sa langit, moingon siya, ngano man nga wala kamo motuo kang Juan? Apan kun moingon kita, gikan sa tawo, Batuon kita niining katawhan tungod kay hugot man ang ilang pagtuo nga si Juan usa ka propeta. Busa mitubag sila. Wala kami masayod kung diin kini gikan. Ug miingon si Jesus kanila. Dili usab ako mutug-an kaninyo sa unsang awtoridad ako nagbuhat niining mga butanga. Unya, gisuginlan ni Jesus ang mga tawo niining sambingaya. May usa ka tawo nga nag-ugmad og parasan. Iya kining gipasaupan ug milangyaw siya sulod sa dugay panahon. Pag-abot sa tingpamupo sa mga ubas, nagsugo siyag ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin sa abot. Apan gipuspusan nila ang ulipon ug gipapauli nga walay dala. Busa, nagsugo siyag laing ulipon, apan gipuspusan usab kini sa mga saop ug gipakaulawan ug gipalakaw nga walay dala. Unya, nagsugo siyag ikatulong ulipon. Gisamaran nila siya ug giitsa ngadto sa gawas. Unya, miingon ang tag-iya sa parasan, "Unsa kahay akong buhaton? Ah, ipadala ko ang pinangga kong anak ug mutahod gayud sila kaniya." Apan sa pagkakita sa mga saop kaniya, nag-ingnanay sila. "Mao kini ang anak sa tag-iya. Patyo nato siya aron maato ang parasan." Busa, giguyod nila siya ngadto sa gawas sa parasan ug gipatay. Nan, unsa man kaha ang buhaton sa tag-iya sa parasan sa maong mga saop? Nangutana si Jesus. Iyang adtuon og pamatyon kadtong mga saopa, ug pasaupan niya ang parasan og lain. Sa pagkadungog sa mga tawo niini, miingon sila, "Dili unta kana mahitabo." Unya, mitan-aw si Jesus kanila og nangutana. Unsa man diay ang buot ipasabot niining bahina sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo hinuong bato nga labing mahinungdanon. Ang tanan nga mahulog ngadto niadtong batuha mapusgay, apan ang mahulugan niini madugmok. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga kadagkuan sa mga pari misulay unta pagdakop kang Jesus niadto gayong higayuna, kay nasayod man sila nga nagsugilon siya niining sambingaya batok kanila. Apan nahadlok sila sa mga tao. Busa, gipanid-an nila si Jesus ug nagpadala silag mga espiya nga magpakaaron ingnon nga mga taong ligdong. Gisugo nila sila aron pagbitik kang Jesus pinaagi sa mga pangutana aron ikatugyan nila si Jesus ngadto sa otoridad ug pagdumala sa gobernador. Kining maong mga espiya miingon kang Jesus. Magtutudlo, nasayod kami nga husto ang imong gisulti ug gitudlo. Nasayod kami nga wala ka magsapayan sa matang sa tao, kundili nagtudlo ka sa kamatuoran mahitungod sa kabubuton sa Dios alang sa tao. Busa sultihi kami, kung supak ba o dili sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma. Apan nasabtan ni Jesus ang ilang tuyo sa pagbitik kaniya ug giingnan niya sila. Pakit-a kog salapi. Kang kinsang naong ug ngalan ang nakulit dinhi? Sa emperador. Mitubag sila. Busa si Jesus miingon. Kun mao kana, ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador, ug ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Ug wala gayod siya mabitik nila at tubangan sa katawhan, busa mihilom sila nga natingala sa iyang tubag. May mga Saduseo nga miduol kang Jesus. Mao kini sila ang nag-ingon nga ang mga patay dili mabanhaw. Nangutana sila kaniya. Magtutudlo, nagsulat si Moises niining balaod alang kanato. Kun ang usa ka tawo mamatay ug may asawa nga nahibilin apan walay anak, ang igsuon ni adtong tawhana kinahanglan mangasawa sa biyuda aron manganak sila alang sa namatay. May 7 ka magsuong lalaki. Ang kamagulangan naminyo og namatay nga walay anak. Unya ang ikaduhang igsuon nangasawa sa biyuda, ingon man ang ikatulo, Hangtod nga ang 7 ka magsuon nakapangasawa sa babaye ug nangamatay silang tanan nga walay anak. Sa katapusan, ang babaye namatay. Unya sa adlaw nga banhaw na ang mga patay, kang kinsa man siyang asawa nga silang tanan nakapangasawa man kaniya? Si Jesus mitubag kanila. Magminyuay ang mga lalaki ug babae niining panahona. Apan ang mga lalaki ug babae nga angay banhawon ug magkinabuhi sa umaabot nga panahon, dili na magminyuay. Mahisama na sila sa mga anghel ug dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios kay gibanhaw man sila. Ug klaro nga gipamatud-an ni Moises nga banhawon ang mga patay. Diha sa bahin nga nagsaysay mahitungod sa sampinit nga nagdilaab, naghisgot siya mahitungod sa Ginoo nga mao ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac ug Dios ni Jacob. Nagpasabot kini nga siya mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay. Kay alang kaniya ang tanan buhi. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod miingon, "Maayong pagkatubag, magtutudlo." Ug wala na sila mangahas pagpangutana kang Jesus. Si Jesus miingon kanila, "Nganong giingon man nga ang Mesiyas kaliwat ni David? Nga si David mismo miingon man diha sa mga salmo, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod diri sa akong tuo, hangtod nga himuon ko ang imong mga kaaway nga imong tumbanan. Kun si David mitawag kaniya nga Ginoo, unsaon man sa Mesiyas pagkahimong anak ni David?" Samtang namati kaniya ang tibuok panon sa mga tao, si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod nga gustong magsuroy-suroy nga tag-as og mga biste. Gusto usab sila nga yukbuan didto sa mga merkado ug magpili sa mga linain nga lingkuranan sa mga sinaguga, ingon man sa labing maayong dapit diha sa mga kumbira. Nanglupig sila sa mga byuda ug nangilog sa ilang mga katigayunan. Ug aron pagtabon niini, naghimo silag tag-as nga mga pag-ampo, labi pang makalilisang ang silot nga ilang mahiaguman." Mitan-aw si Jesus sa palibot ug nakita niya ang mga dato nga nanghulog sa ilang mga gasa sa panudlanan sa templo. Nakita usab niya ang usa ka byuda nga kabus kaayo nga naghulog og duha ka gagmayng sinsilyo. Miingon si Jesus, "Sultihan ko kamo nga mas dako ang gihatag niining kabus nga byuda kay kanilang tanan. Kay ang uban naghalad man sa ilang mga gasa nga sobra sa ilang bahandi. Apan siya, bisan pa sa iyang kakabus, mihatag sa tanan nga iyang gikabuhian." Dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo, kun unsa kini katahom tan-awon nga gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya miingon si Jesus, "Nakita ninyo kining tanan, apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nimutangan niini, kay ang tanan tumpagon gayud." "Magtutudlo," nangutana sila, "kanusa ba kini mahitabo? Ug unsa man ang ilhanan nga moabot na ang panahon nga kini matuman?" Si Jesus miingon, "Pagbantay kamo, ug ayaw kamo palimbong. Kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga mag-ingon, 'Ako mao si Kristo,' ug moingon usab, 'Miabot na ang panahon.' Apan ayaw sila tuohi. Ayaw kamo kahadlok kun makadungog kamog mga gubat ug mga kagubot, kay kining mga butanga kinahanglan nga mahitabo gayud pag-una. Apan wala kini magpasabot nga mauna kini ang katapusan." Mipadayon siya pag-ingon, "Ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian musulong sa laing gingharian. Mahitabo unya ang makalilisang nga mga linog, gutom ug kamatay sa lain-laing dapit. Ingon man ang mga makahahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Apan sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutoson. Dad-on kamo ngadto sa mga sinaguga ug bilanggoon ug dad-on kamo atubangan sa mga hari ug sa mga gobernador tungod kanako. Mauunya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kun unsaon ninyo pagtubag. Kay hatagan ko kamog igsusulti og kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makasupak. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan ug mga igsuon, ingon man sa inyong mga kadugo ug mga higala, ug patyon nila ang uban kaninyo. Kasilagan kamo sa tanan tungod kanako. Apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pinaagi sa inyong paglahutay, maluwas kamo. Kung makita ninyo nga ang Jerusalem palibutan na sa mga kasundaluhan, masayran ninyo nga gunubo na kini sa dili madugay. Unya, ang mga nagpuyo sa Judea kinahanglang managan ngadto sa kabungturan, ug kadtong atua sa syudad kinahanglang mamahawa usab, ug ang mga nagpuyo sa kaumahan kinahanglang dili mo adto sa syudad. Kay mao kini ang mga adlaw sa pagsilot aron pagtuman sa tanan nga giingon sa kasulatan. Niadto unyang mga adlawa, pagkaalaot gayud sa mga mabdos ug sa mga inahan nga may mga masuso. Moabot ang makalilisa nga kalisdanan nining yutaa ug mahiaguman nining maong katawhan ang kasuko sa Dios. Ang uban kanila pamatyon pinaagi sa espada, ug ang uban mabihag ngadto sa tanang kanasuran. Unya, mailog ang Jerusalem sa mga langyaw hangtod matapos ang panahon nga gitagal kanila. Aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituonan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinahunog sa mga dagkong balud sa dagat. Panguyapan ang mga tawo tungod sa kalisang, samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kay ang mga gahom sa kawanangan mutipas sa ilang naandang agianan. Unya, mutungha ang anak sa tao. Moabot siya nga gamhanan ug mahimayaon diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo niining mga butanga. Tindog ug hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Unya, gisuginlan sila ni Jesus niining sambingaya. Hinumdumi ninyo ang kahoyng igera ug ang tanang mga kahoy. Kung makita ninyo nga manahon na sila, mahibalo kamo nga duol na ang ting-init. Sa samang paagi, inig kakita ninyo nga mahitabo kining mga butanga, mahibaluan ninyo nga hapit na maghari ang Dios. Timan ikini, mahitabo kining tanan sa dili pa mga matay ang mga tawo nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta mga hanaw, apan dili gayud mapakyas ang akong gisulti. Busa, pagbantay kamo. Ayaw kamo pagpatuyang sa pagkaon ug pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod niining kinabuhia. Kay tingali unyag makalitan kamo niadtong adlawa. Kay moabot kini sa tanang mga tawo sa tibuok kalibutan, ingon sa usa ka lit-ag. Busa, pagbantay gayud kamo, ug pagampo kanunay nga makabaton kamog kalig-on, aron makaatubang kamo nga dili maunsa niining tanan nga mahitabo, ug makabarog sa atubangan sa anak sa tawo. Sa adlaw, manudlo si Jesus didto sa sulod sa templo, ug sa pagkagabii mubiya siya sa syudad ug adto matulog sa bungtod sa mga olibo. Ug sayo sa buntag, ang tanang mga tawo mangadto sa templo aron sa pagpamati kaniya. Niadtong higayuna, duol na ang kasaulugan sa pan nga walay patubo nga ginganlag kasaulugan sa pagsaylo. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod naningkamot pagpangitag paagi unsaon nila pagpatay si Jesus kay nahadlok man sila sa mga tao. Unya, misulod si Satanas kang Judas nga ginganlag Iskariote nga usa sa 12 ka tinun-an. Busa miadto si Judas og nakigsabot sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga opisyal sa mga gwardya sa templo unsaon niya pagtugyan si Jesus ngadto kanila. Nalipay sila og gitanyagan siya nga bayran og kwarta. Miuyon si Judas ug nangita siyag maayong higayon nga ikatugyan niya si Jesus kanila sa paagi nga dili masayran sa mga tawo. Ug miabot ang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, nga maoy tingihaw sa mga nating karnero, nga maoy kanon sa panihapon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Giingnan ni Jesus si Pedro ug si Juan. Lakaw kamo, ug hikaya ninyo ang atong panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Asa man namo kini hikaya? Nangutana sila kaniya. Miingon siya, Pamati kamo, inigsulod ninyo sa syudad, makasugat kamog tawo nga nagdalag banga nga sinudlag tubig. Sundan ninyo siya ngadto sa balay nga iyang adtuan. Ug ingna ang tag-iya sa balay. Nangutana ang magtutudlo. Hain man ang lawak nga akong kan-an sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo uban sa akong mga tinun-an. Unya, ipakita niya kaninyo ang usa ka dako ug sinangkapang lawak sa itaas, ug adto didto ninyo hikaya ang tanan. Busa, nanglakaw sila ug nakita nila ang tanan nga tukma gayod sa gisulti ni Jesus kanila, ug ilang gihikay ang panihapon. Sa pag-abot sa takna sa panihapon, mitambong si Jesus sa kananan uban sa mga apostoles, ug miingon siya kanila. Dako kaayo ang akong tinguha sa pagkaon uban kaninyo. Niining panihapon, sa kasaulugan sa pagsaylo, sa dili pa ako mag-antos. Kay sultihan ko kamo, nga dili na gayud ako mukaon niini, hangtod nga himuon kini didto sa gingharian sa Dios. Unya, mikuha si Jesus og kupa, nagpasalamat sa Dios og miingon, Dawata kini og bahina ninyo. Kay sultihan ko kamo, nga sukad karon, dili na ako moinom niining bino, hangtod nga moabot ang gingharian sa Dios. Gikuha niya ang pan og nagpasalamat siya sa Dios. Unya, gipikas-pikas niya kini og gihatag kanila nga nag-ingon, Mao kini ang akong lawas, nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini, aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon siya, Kining kupa, mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Apan angay ninyong hibaluan, nga ang nagbudhi kanako, ania dinhi mitambong sa lamisa. Kay mamatay ang anak sa tao, sumala sa pagbuot sa Dios. Apan pagkaalaot niya tong tao nga nagbudhi kaniya. Unya, nagpangutan-anay sila kung kinsa kaha kanila ang magbudhi kaniya. Unya, naglalis ang mga tinun-an kung kinsa kanila ang isipon nga labing dako sa tanan. Ug miingon si Jesus kanila, Ang mga hari niining kalibutana nagmando sa ilang mga ginsakupan. Ug ang mga namunuan gitawag og mga dangpanan sa mga tawo. Apan ayaw ninyo kini buhata. Hinuon, ang labing dako kaninyo kinahanglan magpakasama sa kinamanghuran, ug ang pangulo kinahanglan magpakasama sa sulugoon. Kinsa man ang labaw, ang gisilbihan ba sa pagkaon o ang nagsilbi kaniya? Ang gisilbihan gayud. Apan ako, ania, nagsilbi kaninyo. Miunong kamo kanako sa tanang mga pagsulay nga akong naagian. Ug sama nga ang akong amahan naghatag kanako og katungod sa paghari, ihatag ko usab kaninyo ang maong katungod. Mangaon kamo og manginom didto sa akong lamisa sa akong gingharian, ug manglingkod unya kamo sa mga trono aron paghukom sa 12 ka banay sa Israel. Simon, Simon, pagbantay. Si Satanas gitugutan sa pagsulay kaninyong tanan, sama sa usa ka mag-uuma nga maglain sa trigo gikan sa uhot. Apan nagampo ako alang kanimo, Simon, aron dili mabuntog ang imong pagtuo. Ug inigbalik na nimo kanako, kinahanglan lig-unon mo ang imong kaigsuonan. Si Pedro mitubag, Ginoo, andam ako pag-unong kanimo hangtod sa bilangguan ug sa kamatayon. Miingon si Jesus, Sultihan ko ikaw, Pedro, nga dili mo tugtugaok ang manok niining adlawa hangtod nga ilimod mo ako sa makatulo. Unya, miingon si Jesus kanila, Sa dihang gipadala ko kamo kaniadto, nga walay dalang puntil o bag o sandalyas, may nakulang ba kaninyo? Wala gayud. Mitubag sila. Apan karon, miingon si Jesus, kadtong adunay puntil o bag, kinahanglan magdala niini. Kadtong walay espada, kinahanglan nga ibaligya niya ang iyang kupo ug ang halin ipalit og espada. Kay sultihan ko kamo nga ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, "Gitipon siya sa mga kriminal," kinahanglan matuman dinhi kanako. Kay ang nasulat bahin kanako, nagsugod na pagkatuman. Ang mga tinun-an miingon, Tanawa, Ginoo, ani ay duha ka espada. Ug mitubag siya, Igo na kana. Milakaw si Jesus ug miadto sa bungtod sa mga olibo sumala sa iyang nabatasan. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa nahiabot na sila didto, miingon siya kanila, Pagampo kamo, aron dili kamo madaog sa panulay. Unya, mibiya siya kanila ngadto sa dili kaayo halayo ug miluhod siya ug nagampo. Amahan, miingon siya, kun buot ka, kuhaa kining kupa gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot, kun dili ang imo mao'y matuman. May anghel nga mitungha gikan sa langit nga milig-on kaniya. Ug samtang nag-antos siya sa hilabihang kasakit, nagampo siya sa labi pa ka mainiton gayod. Ang iyang singot sama sa dagkong tulo sa dugo nga nangahulog sa yuta. Human sa iyang pagampo, mitindog siya ug mibalik ngadto sa iyang mga tinun-an. Nakita niya sila nga nahikatulog tungod sa hilabihang kasubo. Ug miingon siya kanila, Nganong nangatulog man kamo? Bangon, ug pagampo kamo, aron dili kamo madaog sa panulay. Samtang nagsulti pa siya, nahiabot ang usa ka panon sa mga tawo. Si Judas, usa sa 12 ka tinun-an, nag-una kanila ug miduol siya kang Jesus aron paghalok kaniya. Apan si Jesus miingon, Judas, budhian ba diay nimo ang anak sa tawo pinaagi sa usa ka halok? Sa dihang nakita sa mga tinun-an ni Jesus nga kauban niya kun unsa ang mahitabo, miingon sila, Ginoo, tigbason ba namo sila? Ug usa kanila mitigbas sa ulipon sa pangulong pari ug naputol ang iyang tuong dalunggan. Apan si Jesus mitubag, Husto na! Ug gihikap ni Jesus ang dalunggan sa ulipon ug giayo siya. Unya, miingon si Jesus sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga opisyal sa mga gwardya sa templo ug sa mga pangulo sa mga Hudiyo nga miadto didto aron pagdakop kaniya. Tulisan ba ako nga nagdala man kamog mga espada ug mga puspos sa pagdakop kanako? Matag adlaw uban ako kaninyo didto sa templo ug wala ako ninyo dakpa. Apan kining taknaa inyo ug sa gahom sa kangitngit. Unya, gidakop nila si Jesus ug gidala ngadto sa balay sa pangulong pari. Si Pedro misunod nga nagpaantaw. Sa taliwala sa hawanan, may hinaling nga kalayo ug mitipon si Pedro sa mga naglingkod libot niini. Sa pagkakita sa usa sa mga babayeng sulugoon kang Pedro nga naglingkod duol sa kalayo, mitutok siya kang Pedro ug miingon, Kining tawhana kauban usab niya. Apan gipanghimakak kini ni Pedro nga nag-ingon, Day, wala ako makaila kaniya. Sa wala madugay, may usa ka tawo nga nakamatikod kaniya og miingon, Kauban ka usab nila. Apan mitubag si Pedro. Dili oy. Dili ako kauban nila. Unya, paglabay sa mga usa ka takna, dihay laing tawo nga miinsister sa pag-ingon. Walay duha-duha. Kining tawhana kauban gayud niya. Kay taga Galilea man usab siya. Apan mitubag si Pedro. Uy, wala ko'y kalibutan sa imong gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, may manok nga mitugtugaok. Milingi ang Ginoo og mituto kang Pedro. Ug nahinumdum si Pedro sa gisulti sa Ginoo kaniya. Sa dili pa motugtugaok ang manok karong adlaw, ilimod mo na ako sa makatulo. Migula si Pedro ug mihilak sa hilabihang pagbasol. Unya, gibugal-bugalan ug gibunalan si Jesus sa mga tawo nga nagbantay kaniya. Gitaptapan nila ang iyang mata ug gipangutana siya. Tagana! Kinsay nagbunal kanimo? Ug daghan pa ang ilang gisulti sa pagpanamastamas kaniya. Sa pagkabuntag na, nagtigom ang mga punuan sa mga Hudeo ug ang mga kadagkuan sa mga pari, ingon man ang mga magtutudlo sa balaod, ug gidala si Jesus ngadto sa ilang labawng hukmanan. Sultihi kami. Miingon sila. Ikaw ba ang Mesiyas? Mitubag siya. Konsultihan ko kamo, dili kamo mutuo kanako, ug kun pangutan-on ko kamo, dili kamo mutubag. Apan sukad karon, ang Anak sa Tawo maglingkod sa tuo sa Dios nga labing gamhanan. Ug miingon silang tanan. Ikaw ba gayud diay ang Anak sa Dios? Siya mitubag kanila. Giingon ninyo nga ako mao. Unya, miingon sila. Wala na kita magkinahanglan pag mga saksi. Nadungog nato gikan sa iyang kaugalingong baba. Ang tanan mitindog ug gidala nila si Jesus sa atubangan ni Pilato. Ug didto gisumbong nila siya. Miingon sila. Isakpa namo kining tawhana nga nagpasalaag sa atong mga tao ug nag-awhag kanila sa dili pagbayad og buhis ngadto sa emperador. Og miangkon nga siya mao ang Mesiyas nga usa ka hari. Si Pilato nangutana kaniya. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag. Giingon mo. Unya, miingon si Pilato sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga tao. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan kining tawhana. Apan misamot hinuon sila sa pag-ingon. Nagpasiugda siya kagubot sa mga tao tungod sa iyang pagtulunan. Nagsugod siya sa Galilea, unya milibot sa tibuok Judea ug karon ania na dinhi. Sa pagkabati ni Pilato niini, nangutana siya. Taga Galilea ba kining tawhana? Ug sa pagkasayod niya nga si Jesus gikan diay sa dapit nga gimanduan ni Herodes, gipadala niya si Jesus ngadto kang Herodes nga didto sa Jerusalem ni adtong panahona. Nalipay pag-ayo si Herodes sa pagkakita niya kang Jesus, kay nakabalita naman siya mahitungod kaniya ug dugay na siyang nagtinguha sa pagpakigkita kaniya. Nangandoy usab siyang mutan-aw kang Jesus nga maghimog milagro. Busa, gipangutana ni Herodes si Jesus bahin sa daghang mga butang, apan wala gayud mutubag si Jesus. Miduol ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug mipasakag bug-at nga mga sumbong batok kang Jesus. Unya, gibugal-bugalan siya ug gibiay-biay ni Herodes ug sa iyang mga sundalo. Gisuluban siya nilag harianong bisti ug gipadala balik kang Pilato. Niadto gayong adlawa, nagkahigala si Herodes ug si Pilato nga kaaway kaniadto. Unya, gipatawag ni Pilato ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga pangulo ug ang mga tao. Giingnan niya sila. Inyong gidala dinhi kanako kining tawhana. Ug miingon kamo nga nagpasalaag siya sa mga tao. Giimbestigahan ko siya dinhi sa inyong atubangan, apan nakaplagan nako nga dili siya sadaan sa bisan unsa sa mga daotang buhat nga gisumbong ninyo batok kaniya. Si Herodes wala usab makakaplag kaniya nga sadaan, kay gipadala man niya kining tawhana pagbalik kanato. Wala siya nabuhat nga angay silutan sa kamatayon. Busa, ipalatos ko lang siya ug unya buhian. Apan misinggit ang tibuok pundok sa mga tao. Patya siya! Si Barabas mao'y buhi! Si Barabas gibilanggo gumikan sa usa ka pag-alsa sa mga tawo nga nahitabo sa syudad ug tungod kay nakapatay siya. Buot ni Pilato nga buhian si Jesus. Busa misulti siya pag-usab ngadto sa mga tawo. Apan misinggit sila pagtubag kaniya. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya sa krus! Sa ikatulo ka higayon, miingon si Pilato kanila. Apan unsa bay sala nga iyang nahimo? Wala ko'y nakaplagan bisag unsa nga angay sa silot sa kamatayon. Ipalatos ko siya ug unya buhian. Apan nagpadayon sila pagsinggit ug namugos nga si Jesus ilansang gayod sa krus ug milampos gayod sila sa katapusan. Busa gipahamtang ni Pilato kang Jesus ang silot nga ilang gipangayo. Ug gibuhian niya ang tawo nga ilang gipili, ang gibilanggo tungod sa pagpanggubot ug sa pagpatay. Ug gitugyan niya si Jesus ngadto kanila aron buhaton nila ngadto kaniya ang ilang gusto. Samtang gidala nila si Jesus, gikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene nga nagpadulong sa syudad gikan sa balangay gawas sa syudad. Gidakop nila siya ug gipapas-an sa krus ug gipasunod kang Jesus. May dakong panon sa mga tawo nga misunod kang Jesus ug ang uban kanila mga babayi nga naghilak ug nagminatay tungod kaniya. Unya milingi si Jesus kanila ug miingon, Mga babae sa Jerusalem, ayaw ako ninyog hilaki. Hilaki hinuon ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak. Kay moabot ang mga adlaw nga moingon ang mga tawo, bulahan ang mga babae nga dili manganak, ug ang mga babae nga wala makapanamkon, ug ang wala gayud makapasuso og mga bata. Mao kadtong panahona nga ang mga tawo moingon sa mga bukid, pangatumpag ngari kanamo, ug ngadto sa mga bungtod, tabuni kami. Kay kun kining mga butanga gibuhat sa lunhaw pa ang kahoy, unsa kay mahitabo kun laya na kini? Nagdala usab sila og laing duha ka tawo nga kriminal aron patyon uban kang Jesus. Sa pag-abot nila sa dapit nga ginganlag ang Kalabera, gilansang nila si Jesus ug ang duha ka kriminal, ang usa diha sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Unya miingon si Jesus, Amahan, pasayloa sila, kay wala sila mahibalo nga ilang gibuhat. Ug gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagi sa ripa. Nagtindog didto ang mga tawo nga nagtan-aw, samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudeo nga nag-ingon, Giluwas niya ang uban, ipaluwas niya ang iyang kaugalingon, kung siya mauman ang Mesiyas nga pinili sa Dios. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo. Miduol sila ug gitunulan siyag aslom nga bino ug giingnan, Kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo, luwasa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus, gisulat nila kining musunod, Kini siya mao ang hari sa mga Hudiyo. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay didto mibiay-biay kaniya. Dili ba ikaw mao man ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, "Wala ka ba mahadlok sa Diyos? Ania kita dinhi silutan sa maurang silot. Apan angay kanato ang silot nga gipahamtang kanato. Tukma man kini sa atong buhat. Apan siya walay sala." Ug miingon siya kang Jesus, "Jesus, hinumdumi taon ako kung maghari ka na." Miingon si Jesus kaniya, "Sultihan ko ikaw karong adlaw, adto ka sa paraiso uban kanako." Mga 12:00 na kadto ang takna sa dihang mihunong pagdanag ang adlaw ug mitabon ang kangitngit sa tibuok kayutaan hangtod sa 3:00 ug napikas ang tabil nga nagbitay didto sa templo. Unya sa kusog nga tingog misinggit si Jesus, "Ama, Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu." Human siya makasulti niini, namatay siya. Ang opisyal sa mga sundalo nakakita sa nahitabo ug gidayeg niya ang Dios sa pag-ingon, "Tinuod gayod nga siya maayong tawo." Sa dihang nakakita sa nahitabo ang mga tawo nga nagtapok didto aron pagtan-aw, na mauli silang tanan nga nagpamukpok sa ilang dughan sa kasubo. Ang tanang kaila ni Jesus, lakip ang mga babaye nga misunod kaniya gikan sa Galilea, nagpaantaw didto aron pagtan-aw sa mga nanghitabo. May tawo nga ginganlag Jose nga taga Arimatea nga usa ka lungsod sa mga Hudeo. Maayo og ligdong siya nga pagkatawo og nagpaabot sa paghari sa Dios. Ug bisan tuod sakop siya sa labawng hukmanan sa mga Hudeo, wala siya muuyon sa ilang hukom ug sa ilang gibuhat. Miadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Unya, gikuha niya ang lawas gikan sa krus ug giputos niyag panapton nga lino ug gibutang sa usa ka lubnganan nga gilungag diha sa pangpang nga bato, usa ka lubnganan nga wala pa gayud magamit. Adlaw kadto sa pagpangandam ug hapit na magsugod ang adlawng igpapahulay. Ang mga babae nga misunod kang Jesus gikan sa Galilea, mikuyog kang Jose ug nakita nila ang lubnganan ug giunsa pagpahimutang didto ang lawas ni Jesus. Unya, na mauli sila ug ilang giandam ang mga pahumot ug ang mga igdidihog sa iyang lawas. Nianang adlawng igpapahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Sayo kaayo sa pagkadomingo sa buntag, miadto sa lubnganan ang mga babae, dala ang mga pahumot nga ilang giandam. Ug nakita nila nga naligid na ang bato nga giali sa pultahan sa lubnganan. Busa misulod sila, apan wala nila hikiti ang lawas sa Ginoong Hesus. Samtang nagbarog sila didto nga nangalibog mahitungod niini, Sa kalit mitungha sa ilang tupad ang duha ka lalaki nga nagsulob og sulaw nga bisti. Nangalisang pag-ayo ang mga babae ug miduko sila samtang miingon kanila ang duha ka lalaki. Nganong gipangita man ninyo ang buhi diha sa mga patay? Wala na siya dinhi. Nabanhaw siya. Hinumdumi ang iyang gisulti kaninyo sa didto pa siya sa Galilea. Ang anak sa tao kinahanglan nga itugyan ngadto sa mga makasasala ug ilansang sa krus ug unya banhawon sa ikatulong adlaw. Unya nahinumduman sa mga babae ang iyang gisulti. Na mauli sila ug gisugilo nila kining tanan ngadto sa 11 ka apostoles ug sa uban. Ang mga babae mao si Maria Magdalena, si Juana ug si Maria nga inahan ni Santiago. Kini sila ug ang ubang mga babae nga kauban nila nanugilo niining mga butanga ngadto sa mga apostoles. Apan naghuna-huna ang mga apostoles nga binuang ang gisulti sa mga babae. Busa wala sila motuo kanila. Apan mitindog si Pedro ug midagan ngadto sa lubnganan. Milili siya ug nakita niya nga ang panapton nga giputos kang Hesus mao nalay nahibilin didto. Unya mipauli siya nga naglibog kun unsa gayud kaha ang nahitabo. Sa maong adlaw, duha ka sumusunod ni Jesus ang naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus, mga 11 ka kilometro gikan sa Jerusalem, ug naghisgot mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya, apan wala sila makaila kaniya. Unya miingon si Jesus kanila. Unsa ba inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo ang panagway. Ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya. Ikaw ra siguro'y bisita sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay. Unsang mga hitabo ah? Nangutana siya. Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaretnon. Mitubag sila. Usa siya ka propeta nga gamhanan sa pulong ug sa buhat atubangan sa Dios ug sa tanang mga tawo. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga pangulo mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon ug gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini, ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. Ug pipila sa mga babae nga among mga kauban, nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan, apan wala nila hikap lagi dito ang iyang lawas. Ug namalik sila ug nanugilon nga nakakita kuno silag panan-awon. Diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Ug pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan ug nakaplagan nila kini sumala gayud sa gisugilon sa mga babae. Apan wala sila makakita kaniya. Unya miingon si Jesus kanila. Pagkabuang gayud ninyo. Pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas niining mga butanga ug unya musulod sa iyang himaya? Ug gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungura, duol na sila sa balangay nga ilang adtuan, ug daw nagpasabot si Jesus nga mopadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya og giingnan. Anhi lang ta mamahulay, kay hapit na magabii. Busa, midayon siya og nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon, gikuha niya ang pan ug gipanalanginan kini unya gipikas-pikas ug gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya. Apan nahanaw siya, nag-ingnanay sila. Dili ba ingon sa may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya og nagpatin-aw kanato sa kasulatan didto sa dalan. Ug nanindog sila dayon ug namalik sa Jerusalem, diin nakaplagan nila ang 91 ka tinun-an ug ang uban pa nga nagkatigom nga nag-ingon, "Tinuod gayod nga nabanhaw ang Ginoo. Nagpakita siya kang Simon." Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug ang pagkaila nila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Samtang nagsugilon pa sila niini, mitungha ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, "Ang kalinaw mag-uban kaninyo." Nakurat sila og nalisang ug naghuna-huna nga nakakita silag multo. Apan miingon siya kanila, "Nganong nabalaka man kamo? Nganong nagduha-duha kamo? Tan-awan ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil. Ako gayud kini. Hikapa ako, ug makita ninyo kay ang espiritu walay unod ug mga bukog, sama sa nakita ninyo nga ania kanako." Gisulti niya kini ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo ug hilabihan ang ilang kahibulong, apan nalipay sa ilang nakita. Busa gipangutana sila ni Jesus, "Duna ba kamoy makaon dinhi?" Ug gihatagan nila siyag usa ka buok nga sinugbang isda, ug gidawat kini ni Jesus ug gikaon diha sa ilang atubangan. Unya miingon siya kanila, "Kining mga butanga mao gayud ang akong gisulti kaninyo samtang uban pa ako kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga naisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo." Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, "Kini maong nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan nga mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Kinahanglan nga isangyaw pinaagi sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod, sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga. Ug ako mismo mao ang magpadala nganhi kaninyo sa gisaad sa akong amahan. Apan kinahanglan maghulat kamo dinhi sa syudad, hangtod nga mokunsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan." Unya gidala niya sila ngadto sa gawas sa syudad hangtod sa Bitanya, diin giisa niya ang iyang mga kamot ug gipanalanginan sila. Ug samtang gipanalanginan niya sila, mibiya siya og gibayaw ngadto sa langit. Gisimba nila siya ug unya mibalik sila sa Jerusalem nga malipayon kaayo. Kanunay silang didto sa templo ug nagdaig sa Dios.